Mayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa kahapong nagdaan with DJA, DJ Jerel o sa mga kauban pa. Kininaw sab si Mr. A or Kuya A, maghatag na sab kita, wag mong sugilanon, o kini atong gitiguluhan kadaugan sa gugma. Sa atong pagsugod, sundan nato sila ni Jade og Roldan sa ilang last schooling. Tol. Tol. O tol. Mayong adlaw tol. Mayong adlaw. Kamusta ka na? Okay lang man yapon sa kaloy sige no. Sa pag-eskwela tol. Ay, hapit na kita magtapos. Pila na lang ka adlaw. Graduation na po, di ba? Abi mo, nasubuan gid ako kay daw magalayo gid ang aton nga antad. Lagi. Pero sige lang. Padayon lang gihapon na aton pagbarkadahay tol. Ako, dako gid ang pagsalig ko sa kon kagalingon. Kutani ikaw man. Yun na. Nade ko'y yang ni mo ba? Ano na? Sa tong graduation, di ba? Last day naman lang na, no? Oo. Mag-inom ka ta. Sige. Shoot Kabalo ka gid nga amoy ng ampay ko. Dali na. Basig ipangita na ta sa itong eskwelahan. Sige tala. Dali. Uy, nanaday po dito, di ay. Uy, yo, di ha. Ninduta ko ninyo, barkadahay, gid mo kanunay, no? Di gid mo mabuwagan sa panahon ba? Kung naasiguro magbuwag, sila na to, pero kamo, bisag unsaon, di gid magkabuwag, no? Siyempre naman. Oh, sa barkada nimo. Tol Jed. Oh, Tol Roldan. Abi ninyo mga parts, no? Unsa man? Kwan. Ay, Unsa? sige lang kay nagapokus magidabi ako sa akon nga pagtuon. Oo, pagtuon. Kay kun hindi lang tungod sina, siguro subong artista na ako. Kabalo naman kamo sa akon. May itsura man ta gamay. Pero si Jade, Si Jade, siguro extra lang na siya. extra. Ba. Yun na. Kisa dahil mong crush, Tol. Tol, sumbuhi mo ito kisa mong crush ba? Wala pa? Sino ang ginatumo niyo, Tol? Ikaw wala pa no? Alang kay Gaskwila pa lang sabi mo. Wala pa. Pero, kabalo naman kamo sa akon. Lalagsun sa mga babae. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning. Atong maestra sa IP. Nanay. Gwapa gid kay ma'am. Gwapa gid si ma'am bitaw. Ma'am, may nobyo ka na bala? Wala pa. Siya ni atong maestra sa IP, no? Gwapa. Pwede ako na lang, ma'am? Ma'am. Ang bugal-bugal ha. Hoy, ma'am. Sorry. Good morning, ma'am. Good morning. Pa-picture ta, ma'am. Ako yung una, ma'am. Sige lang. Si Roldan Miharis, ma'am. Hi, ma'am. Roldan. Ma'am. Sagon na ta sa atong klase sa IP, Oy. ma'am. Bridget, nadawala kag isang tinimok-timok dira. Gwapa gid sa iya. Pero mas gwapa pa niya si Lara. Ang babae na classmate ko sa high school. Oh, Bridget, nga naurungan ka diha. I love you, Lara. Ay, kumusta na ka siya ka? Ano pala natapos sa isa ngayon man? Dali na mo magkuha na sa itong
pangagamit kay magsugod na si ma'am sa Ay, diskusyon. dali na mo. Congratulations! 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 Congrats, tol! Congrats! Congrats! Thank you. Congrats! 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 Thank you. Ay! Uy! Congrats sa inyo. Congrats. Congrats. Tol! Congratulations! Congratulations. Paginbulahan para Paginbulahan. sa ating kadalagan. Natapos gid man nato ng pila ka tuig nga pag-eskwela. Magid. Pero, araw, nakita mo? Kadamog sa mga babae nga nagkapasiplat diri sa ako, no? Ang matuod, tol. Hindi ba, tol, nga maambong gid man ako, no? Um, Oy, mga girls! Hi mga girls! Oh, pati mga... Hi! mga girls! Hi! Ala, Hi ninyo! pati mga agi, oh. Tuwa sa unahan si Kuan. Congratulations ninyong tanan! Thank you. Tuwa sa unahan sila. Tol, dali ka. Ang babae nga akong Sino ba lang natulog mo? Sige. Dala ka na, ha? Lara. Palapitan ko na yung mga girls kina. Sige lang. Buwat pagyapon ng panahon. Nga mamahimong kita, Lara. Iyak na buwan ako na. Tol, Oh, may balita ko sa imo. tol. Nabato na ako sa kumpanya nga gin-applyan ko. Abi mo, malipayon ako. Eh, may trabaho na kita. Maayo ka na mo. Te, anong plano mo subong? Ang plano ko nga matrabaho anay. Gusto ko nga makatigom. Isa pa, wala na sa ako ng uyab-uyab. Wala sa. Ate, maayo man yan na. Pero, labay man akon. Hmm. Ikaw, kumusta ang imo trabaho? Okay lang. Wala man sang problema. Ano ba? Mayo hinoon. Siguro sa palakadlaw, kung palaron, makakatugid ako sa luwasang pungsod. Amo ba? Kabalo ka naman sa akon, itsuraan. Good luck, tol. Sige ha. Magkitanay na lang kita. Sige tol. Good luck. Ano din ka na-apply? Wala ka pa ginakasugid sa ako na. Sige lang. Mabala mo lang ina. Di paano? Si Lara, ayan. Na-apply man ayan siya. Tol? Okay ka lang? Okay lang ko, tol. Wala problema. Sige. Biyaan sa tika kay andaman lang ako mga papilis na para sa akong trabaho. Sugod na ko ugma, tol. Sige. Good luck, ha? Good luck man sa mo, tol. Good morning! Ako inyong secretary sa opisina nga inyong gisudlan karon. Ako din si Maduna, ha? Maduna Morales for short. Hoy ikaw, good morning. Hoy, diri lingkod mo lingkod. Mao ni ang inyong pwesto sugod karon. Ang atong manager mao si Miss Lara Pontevedra. Nyo, Ang sangay na. Ay, da. Pa, Hmm. tol! Tol! Ikaw ina! Long time no see. Wala gid ako maghuna-huna nga upod man lang gid kita sa trabaho, tol. Isa mo lang galing aton ginaplayan. Wow, wag gid ko maghuna-huna. Abi nako ug ako lang usaba. Sus na ko kaila dire. Ano sige na. Paminaw ta ha kay naa nang atong manager. Padung na dinhi. Sinong matahong mga babae nga ina? Kagwapa. Good morning! Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Um, Morning, ma'am. ah,
Nana ba din atong secretary? Ay, ni anak ko, miss. Ay, hi, Miss Maduna. Ah, Kumusta oy. man ang atong mga empleyado dire? Ah, okay ra sila, okay ra. Okay lang, Ano ma'am. na sila? Maano? Naka-make up ng uban nila. Kagwapag sa iya. Makabulo ang niya katao. Nga naman sige magtanaw na ako ang isa dire nato ang empleyado. Kagwapa niya. Wow. Lara. Lara. Nakamasad si Jade. Sige magtanaw na ako. Pero sige lang. Para Excuse me? magkukugmauaw niya. Sino galito ang paliog ang pangalan sa aton nga manager? Ay, siya si Miss Lara. Hi, Miss Lara. Pontevedra. Hi. Ako gali si Roldan Miares. Ay. Hi, Thanks. Roldan. Congrats. Nakasod na ka sa Pwede ko ito ang kumpanya. Pwede kita maka... Jesus, perting gatas animal, oy. Sige lang, sige lang. Nakahibalo ako nga, nahuya ka. Sige, Ma'am Lara. O sige na, oy. Pwesto na mo kuno, please. Palihog. Kayo doon natin mga orientation. Teka mo. Sige mo, no? Sige, Miss Madonna, ikaw bahala sa ilaha, ha? Aris ako dire. Kagwapag sa iya. Oh, nganong nibiyo man dahil ka dito, day? Ano, doon na ba'y tao nga nakapahinumdum ni mo? Iba na ba nga dito si Jade? Hala, oy. Katong imong crush pag high school. Yes. Moto siya. Madito siyang lakihaday. Relax sa kay siya, day. Wala siya problema, no? Dili parehatong usa nga perting preskuha, day. Asa ato katong bag-o? Katugong si Kuan Good, si Roldan ba? Wala nga naman, day. Presko Kasi kaayo. na ato niya. Mura mag di ko kauyon siyang buhat, day, oy. Oy, sulti lang na ako kung unsay yung mga problema dito, ha? Oo, day, oy. Wala problema. Kumusta man ang trabaho ni Jade? Okay ra? Ah, hala, oy. Si Jid, ragi di ay mong gikumusta. Ako di ay. Basta naman, day. di naman na kailangan kumusta kay okay naman ka. Okay ra ko, day, oy. Wala Mga gani problema. kita, gihimot ikang sekretary kay okay kayo. Hala, oy. Wala, Diba? Okay ra. Nga. Sige lang, day. Ay lang kabala ka kay akong buhaton ang pinaka-the best nga makaservisyo ko nimo, day. Sige. Best friend good ta ka. Busa maniwa Yes. ko nga maokya nga atong pagdala sa atong negosyo. Laoy, sige diyan sa tika kay ato ni manon dito mga tao. Sige. Jade, anak. Makakaon na kita. Malyapon na kita, anak. Magwalang ako sa makadali. Kadali lang kita eh. Sige, mapaabot ako diri sa lamisa, ha? Oh, sige tayo, sige. Lara. Wa pa ko malipat. Sa high school pa lang ta. Gihatag di man ako ng imong litrato. Hinoon, one by one picture lang ni pero ngayon kakayo din eh. Ikaw ang babae nga alang kanako. Ang babae nga akong gigugma. Lara. Tinuod man mga higala pila ka buwan gikan sa pagsugod sa trabaho nila ni Jade og Roldan. Malipayon ang ulitaw sa matag adlaw nga makita niini si Lara sa ilang trabahuan. Labaw sa tanan, diri na nagsugod nga si Roldan migawas ang inguntang dili maayong buhat tungod magpa-impress naman ni sa iyahang amo o sa ilahang manager. Sa atong pagbalik, sundan nato si Jade ug Roldan samtang gibaraw ni ini ang pagtanaw sa ilang manager na si Miss Lara. Meg,
Katahumgit kay Miss Lara. Pero hindi kita ko ayawan sa pagtulog sa iya. Paliog ko sa paper diri oh, sa number 5 nga pwesto. Ang computer paliog lang ko saksak kay kuan ang bisik ko. Ano? Oh, software. Yun. Ihato ni dito sa opisina ni Mr. Cross. Ano, sir? Gwapa kayo si Lara. Samtang nagsuwat siya sa iyang lamisa. Namirma sa mga papilis nga pirmahanan. Dok. Ang ngayon kayo siya nga nasa pwesto bilang manager. Si Jade. Bisamot ang kagwapa nga. Nakasulabog sa nina nga pangdisente. Nagatulok man sa iyang isa na bro, Jade. Okay ka lang? Okay lang. Bro. Ano? Kamusta nangi mo trabaho? Wala man ako sang problema. O bala. Oy, kadiyot lang. Ay. Gipatawag si Jade ni Miss Lara. Kaya na ako na importanteng tuyo. Pwede mo ato ka sa opisina ni Miss Lara, Jade? Ako, wala. Oy, wala kay labot. Labalik dito sa mong pisto. Itsura sa agito ngayon eh. Tol, bayaan ko na ikaw. Ginpatawag ako sa manager ta. Hoy, ikaw ha? Dugin bastos mo ako Ay, do. Pwede kita na lang, Roldan. Bayay ka dure. Tambalos-los ka karon ah. Kalain. Bastid, kili. Kadyot lang. Kinsan ito? Jade. Ikaw di ay. Yes, mayong ma'am. adlaw. Imo mong kuno kung gipatawag, ma'am. Oo. Unsa man tay ako matabang ni ma'am. Gwapo gud niya oy. Daw di man ko ka kuan sa pagtanaw sa iya. Kuan kanang bahin gud sa ato ang usa nga trabahante nga si sa ganito imong higala si Roldan. Ma'am. Ngano di ay? Unsa yung problema ni Roldan? Nagsulti ang akong sekretary nga dili ko na siya maayo. Tinuod ba kini? Ma'am. Wala may problema akong higala. Maayo man. Mao ba? Pwede di ko nimo tawgon og ma'am kay mura magugog mauwaw. Pero dapat lang sa imong posisyon nga tawgon kag ingunahan nato. Dili kay parehas ra man ta mga trabahante. Okay? Kagwapa niya. Halata kayo sa iyang panagway ang ka-inosente. Kung mao ka na ang akong nahigugmaan niya. Jade, ganong nahilo man lagi ka. Ma'am? Ilagi ko tawag nga ma'am. Pwede ako lang panganang imuhang isulti. Sorry. Lara. Yes. Kana, muni sakto. Murag ang ngayon na kay ko, ganahan ko nga tawagon ko niya Lara. Kaysa mag-ma'am siya na ako, murag mauwaman ko. Ay, Jade. Ma'am? Lara di ay. Maura ba to imong gipatawag na ako? Oo. Abiyaan sa tika ha, kay mabalik ko sa akong pisto. Nag-apura lagi ka. Base niya, unsa pa ikasulti sa mga kauban. Sige lang, good. Ako manggod ang mga ka-istorya. Di manggod na sila mag-unsa-unsa diha kay mga trabahante naman sad na sila. Sige ma'am, kanang Lara di ay biyaan sa tika ha. Kaya mabalik na ako sa atong trabaho. Sige, Jade.
Sulti ko niya kung unsay mga panghitabo dito about ni Roldan ha, palihog. Sige, sige. Sige, bye. Hoy! Miss Maduna. Ano ka bala? Nag-abot naman ang tupakon, ulo. Oy, ikaw gid ha. Sadlak! Sagad ka lang pangyamid sa akon. With love with me. Hogali. Oh. Are, bato ng imbitasyon ngayon eh. Invitation card. Kamo, dre, tanan. Aha. Tagang Kuan. special nga tawag gid ha. Special. Nakasulat Specialista dira. nga doktor. Nakasulat dira kung sino ina. Ah? Ara. I don't so will for me. Ikaw nga ba din ka ginagbuisit mo ginangadlaw ko? Sige, makaabot ini kang Miss Bayaan ko na ikaw ha. Miss Lara. Invitation card. Miss. Invitation card. Di inigikan. Kuan, invitasyon gikan sa atong trabahante kasi Roldan Tupakon. Unsa? Oh, katong lalaki nga na-crush nimo. Sa di apelido? Tupakon? Hala no, smiling kay siya. Abi kay nag-abot sila itong niaging simana. Hoy, ay pataka dito kuda. Biliba na ako. Di nagikan. Kang Roldan lagi. Roldan. Hala, oy. Hala. Ako ko nang basahon. Invitation card. May special girl. Hoy! Pura gaba. Hala no. Ako pala niyang special girl. Oh, kanindot ka ha. Hala, oy, ato na lang tumanan god. Total, kaon na bitaw na. Saman, mga tutang tanan, oy. Ay, mga tata. Oy, sige. Ungma na ko ng birthday, oy. Unsa ni siya gabi ino? Marag, gabi na. Kuyog lang ta ha. Sige. Sige. Kuyog to, ay kabalak ka. Dali na. Malik sa amin sa trabaho, madam. Sige, pamabalik. Balik sa trabaho. Sige, bye. Palayo ko pag-in ko doon eh. Ito sa kuan, oh. Ihato din dito sa opisina ni Mr. Manggubat. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mister, dali ka. Magkano mga kalanay. Magkano mo dira, ha? Wala ba ibang plato? Mga tatali wala mga plato. Adi na to mga plato nyo. Balikin nyo yung kwante. Rede. Happy birthday, Roldan. Happy birthday, Dan Lord. Happy birthday. Magkano ka mo dira ha? Hi, Miss Lara. Happy birthday. Anong gusto mo? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday. May salad na rin oh. Masala daw. Ay, mga kalan Andre. Kanami to niya. Sus to nag-believe ko sa Ano ka ba? happy birthday ka rin. Lechon, Mister. honey, lechon. Miss Lara. Anong gusto mo? Akong gusto kay kuan kanang O di arang mong pagkaon o Miss Lara. Ganda man at tika. O kaon na. Magjid, dali ka. Kaon ka. oo mo ninyo yung kaon. Dili lang ko matupad kay Miss Lara ha? Hala, oy. Miss Lara, dire ka sa akong tunga, dali. Patunga ka namo ni Pinto. Ano ka bala? Oh, Kami lang ang patuparabi. Hala, oy. Magjid, dito ka lang sa unahan ha? Okay lang? Maliw ko sa lechon na, be. Okay, ayun ko mga ilun na. kay Tigis brang pa nga. akong kanon kay dili mo gud ko daghan kay mukhaon. Ay, let's plan nila ka. Ha? Let's see. Ka na. Maduna kadaghan din niyag hikay no. Oh, ikaw pa. Ay, nakabalak ka yung hika. Importante nga. Sige na pag dili nagkaon diha. Maliw ko sa Ay sigdan aw sa iyang mga hikay diha kay murag mauwaw man Hindi na tani. problema ang hika. Importante. Kuwan. Ang Si atong kuan. ang atong kaon.
Malibrita ba? Kapakaon na dahil Oh. mag-iisputan kanina. Oy, doon na ba yung mugis ko ron? Sabot katambok anak. Doon na ba yung mugis ron? Ay, doon na ko rin mugis. Kinsa ka na? Ato ba minahon ang mugis, be? Hala to, ano na, nagipasa ka na sa stage. Palakpakan! Hala, oy. Wa ko maguna-huna nga gis di ay siya. Kailangan ko. Woo! Woohoo! Ay, ka. Eh, mga litsonda. Okay. Ay, Eh. tikoy ka madala. Tikoy? Honey. Hi, honey. Hi, Sarah Jane. Ay, pwede magunit si mong kamot Sarah Jane. Nagwapa kay ka Sarah Jane, oy. Sino ba lang man niya gatingo kayo na? Hi, Sergeant Kuya. Oh, eh. Si Jedo. Tulala, oh. Madali lang. Kaya ako yung manining nga birthday. Oo. Miss Lara, Aha. pwede ba lang ako mag-request sa imo? Pwede ba lang makakanta ka? Hala, mag-uban niya na si Siloy ug si Imang. Hindi ka magsiring nga, balibaran mo ako. Di lagi ko kabalo mo kanta. Sorry. Miss Lara, sige na. Birthday ka masubong. Ay, importante ka niya. Miss Maduna, ikaw nalig kanta, tubos na ako. Hindi. Gusto ko nga ikaw kita makanta. Di ko kabalo mo kanta, Roldan. Sorry. Ano mga ilim nun, Dra? Miss Lara, Ay, say, balibaran mo gid ako kuna mo. Di lagi ko kabalo mo kanta. Sorry, Peter Laknis time. Kailang tubigan. Habit ko madulan ang lechon. Ayaw kamong. Miss Nice of Things niya. Naidyan tayo. Si Jade daw walay kuan. Potochis. Walay ting si Jade nga no ka. Siguro, dahil ka. Unsa ka hinungdan. Balibaran mo gid. Balibaran. Buisit! Ay, sungkalag. Iya ka. Oy, human ang puwerti. Unsa man? Kita na lang magkuyog, doy. Gabiin na ra ba, oy. Gabi na ra ba? Oh, si Roldan ay padung diri. Hala, uy. Hi, Miss Lar. Hi. Daw, nabad trip man ako sa akong birthday. Bad Nga ba laging balibaran mo gid ako? Oh. Dili man ko kabalo mo. Sorry. Haloy, bad trip ko. Matiya sa kanini oy. Oh, lagi? Miss Lar, Miss Lara, manguli na tawag kay gabi inara ba? Lordan, manguli na mi ha. Nikunot yung agtang ay. auntie sigali na, mayatag ako sa imo. Ako ang birthday pero ako marigalo sa imo. Unsa man day ka na? Flowers for you. Kailangan ko'y ikaw. Unsa? Pangalan namin uli, ha? Batunay ni Miss Lar. O sige, salamat sa napaganto sa barkada na ko, ha? Miss Lar, Si Jade ini. Salamat kayo. Padulong. Doon na din, bro. Tol, kanang muna lang ko ulit, tol, ha? sige tol. Salamat gid. Happy birthday. Miss Lar, hindi gid pagalimti ang bulak niya. O, doon na ulit. Han, o yung tahan, yung trabaho. Tari na, ano? Love you, honey. Love you. Dork. O, sige na, oy. Humana mo diha, kay madto na ta. Samantaon mo, nag-love storytelling, man ta ka mong duha diha. Miss Lar, ang bulak kayo niya. Salamat. Dali Ato na. na mi ha. Salamat kid. Ito na Maduna. Tol, ano pala ini nga tapos ng party mo, nakiginom ka pa sa akon? Hindi na tong ilim nun, be? Tol, Ay. nakabalog ako sa may pahangop, tol. Ne? Ano, ako ang matigis o ikaw?
Ako na tol. Sige. Ano ba lang problema, ha? Juan tol. Kwantol. Gusto ko si Miss Lara. Hmm, Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. amo pala. Gusto mo si Miss Lara? Okay. Pero ang pag-inom Hindi. amo guys. Hindi bala gwapo man ako tol. Tol, Nga daw kabugat gid sambot niya sa akon. Daw malain man ta sinaman. Daw sa pamatsyag ko, ikaw ang nagustuhan niya. tol. Ano pala yun, ha? Kay mas mamag-an ang boot niya kaysa sa Tol, akon. wala sa aton nga duha, tol. Manager si Miss Lara kani. Layo nga mangin ato na niya kasing-kasing. Hindi Hindi posible tol. Tol. Kung mahimo, ang matuod ba lang ang kugma, makaulan. kung mahimo, buligi ako tol. Ah, Gwapo man ako Kag, hindi magid ako maulihi. Kung kwarta lang ang hambalan. May araman ako, di bala? tama na ini nga pag-inom. Oh. Oras na para magpahuway kita. May obra pa kita, boss. Mainom pa kita. Tol, patiha ko. Abiyan mo mayan ako, hindi bala? Patiha ko, tol. Miss Lara. Tama na yun ako pag-inom. Abe, Saan ako gini ka galay pa? ng baso dire. Miss Lara. Tol, sige na. Magtulog ka na. Sige. Salamat. Good morning! Doon na lang ko ipaybalo sa tanan nga na adini sa mga member, sa mga baguhanon o mga karaan nga member, no? Kanani ang doon natin outing this coming Thursday, no? March 21 Outing. na ate outing. No, nakasabot mo? Outing! Paminaruldan, ay liraw-liraw ng imong matang dako. Sige. Doon na tayo outing karong 21. O imbitado ang tanan sa may mga sakyanan o walay sakyanan, no? Kanya-kanya lang tag sakyanan ha, pero sagot sa management ang pretty, no? Ang iban, pwede na siguro sa karabang masakay kay wala man sang sakit. Nag-commute man ang iban. Tol, mati anay ha. Sorry. Ato sa pasultihon ng atong manager. Hi, Miss Lar. Katakam gid sa imo na. Good morning ninyong tanan, no? Morning. Sama gud sa Morning. giingon ni Madonna. Natay pagabuhaton nga outing karon March 21. Sunod adlaw na din ha. Oo. So, sagot sa management ang tanan. Imbitado mong tanan, ha? Oo, naikaon dito. Busog jud ka Madonna. Ikaw jud Madonna. Puro kaon ang imong gisgutan. Mag-inasal mo ha. Inasal. Pwede na sa'yo. Roldan, unsay problema Cake nimo? dito. May cake. Si Roldan, murag way kon sa iyang bungog. Nga naman. Sige ra kagtanaw. Unsay problema nimo? Wala, Miss Lar. Sige, padayon. So, mao na to, no? Akong hisgutan. Imbitado ang tanan. Di mo himkalimot, ha? Miss Lar, masalig ba ako anay ha? Well, pwede doon na lang kita sa pagkatulad do sa outing ngayon ha. Masakay na lang kita sa lakyan ko. Dili mahimo kay kami ni Madonna ang magdungan. Oh. Kay napamanggod ko yung mga ati manonon dito. Mo gali. Pwede ka mo na lang ni Jed ang magdungan. Mauna na lang siguro ako kay Lahi man madamo yung pa ako buot sa kay Jed. preparasyon. Sige, ikay bahala. Basta imbitado ang tanan mo. Adto mo, ha?
Kung hindi makaabot si Jade, ako, makaabot kita ko, Mr. Para sa imo. Magasad niyag na uwi. O, sige na, mao na to. Balik na mo sa trabaho. Dali na mo. Sir. Bro, Bro. outing gali karon sa 21, no? Oo. Yang gitar mo din. Ang gitar mo din. Hindi ka na magdala gitar. Hindi ko ganahan magdala sa gitara. Wala. Sige lang. Tay, Ay, Jade, anak. Saan ka mo malakat? sa 21 tay. Ah, Buwas na ina eh. oy, may gruldan. Okay ka lang, Nonoy? Gintawag ko ikaw nga mig kay lamharon pa man ang akong dagway. Hindi bala to roldan. Sige na, Choy. Malakat na ako. Nano tong abyan mo? Tong Jade? Pabayin na lang siya tay. Dawala siguro sa kondisyon ng tao. Ikaw, ano mo na nang natapos sa imo? Wala tay. Bunga lang siguro yun sa pagka taas ang edad ko. Wala Pero- akong maguna-una nga sa dason nga binulan. Hindi lang nato mapaktan. Mag 27 na gali ako. Oo, matuod anak. Wala kita ko maguna-una nga makaabot ako sinang edad. Dason san ula nga nagahampang ako sa aton og saran karon. Pero Anong gusto mo nga ihanda naton sa imo birthday, anak? ang gugma lang ni Miss Lara ang ginahulat ko tay. Ay. Hasta lang siguro ako dira tay. Hindi kita makasiling or makapakot sina anak. Tay, Hmm? bayaan ko na ikaw ha. Sige tay, bayaan ko na ikaw. Ano, okay ka lang? Okay lang ako tay. Sige, Wala sige. siyang problema. Sige, sige. Lakat dito kag ibadayon ko na naman ang ginawa. Magpanimuron ako tay. Sige tay. Sige, anak. O kalabion sa nga lugar. Mga bading. Hi, Sar. Gwapa kay ka, Sar. Hello. Hi. Nagtapon ka ng mga banding. Ano madro? Wapo si Miss Lara. Tuwa pa sa iyang cabin. Kaya ba naman ka ng atong manager nga. Sobra na karte kung parte na sa iyang dagway. Simple lang na iyang dagway, pero sobra ka din siya karte. Tinaganahan nga na masaway niya ang mga trabahante. Bisag ko, seryoso kaayo siya. Di ba? Nakahibaw ba mo, ana? Tom Goods na ako. Tom Lang Goods. makahanap na. Oh, si Miss Lara, padulong to siguro sa CR. Star. Miss Lara, good morning. Good morning. Hi, Miss Lara. Ay, Miss Lara. Tom Goods na ako. Sunta, gawin na nga. What you say, asalaya, waga dati. Intindihan. Tama di mga. Kala, kampale ha. Kuha mo ng kampale ko na hali, oh. Kampale. Miss Star. Nagutom ka na ba? Dali. Wala man. Okay raman ko. Pag-ora ko ni Kaon. Bro, Jade. Okay ka lang? Daw may gusto kang ihambal. Ano na? Daw na uho ako dira lang ni kamo. Ha? Ito ang si Jig Nilakaw. Miss Lara. Daw masunod ka man sa iyo? Ha? Nano nakasulti man ka ni Ana? Daw yung pagkaon.
kanto ng mga agay. Kasi tumulugan sa kanya. Grabe. Mister, anong tapos sa'yo mo? Nga daw, nagakuruit ka? Pagkaon na kaya wala man. inaiatag na yan dito sa inyo panood kada mahulog na ginangakon nga kway kuraso dito. Ano? Oh. Nilakaw ra si Jade. Dito yan. Lain na niya, uy. Oh, dito, i-plus na dito ang inyo kwan, ho. Sa ato siya paingon. Ay, alay na inyo. Ano man, dito man ako wala. Ano mo niya na ako? Hoy, bro ha. Ano man ka dinhi? Madonna. Ano ba dito? Wala man. Bruha ka ron. Dari sa dito sa atong cabin, oy. Dari sa. Kay mag-istoryahay ta, bro ha. Murag ka Sige. ganina pa kang sa mo huna-huna. Tanato sa cabin. Ngano ka man? Ano sa may problema nimo? Wala ra gimingon ako ni Jade. Hello, oy. Ano nakatawa man kayon, ano? Ikaw ba? Ay, nagod ni mo. Kaya pagpahalata, oy. Abi pa lang isi to get. Ada ko kalang imbayaan nga sulti isi tuget. Hmm. Sure ba yung akong mahal? Wait lang. Aw, stay. Crash day. Mau ba? Oh. Ikaw, nanaday kay Crash. Wa, oy. Wa ko'y crush. Kato na lang kahay mo nga si Roldan. Da, oy. Gwapo na ba kay siya? Ay, yun na. Biyaan sa tika ha. Kay ako itong iandam dito kay nibiya ra ba itag kadiyot. Nainan Diri niyo na sa mamiya, magugkaw mo. Diri na sa ka. Dadan ti kog pagkaon diri ha. Oh, sige. Kana, para din ako makagawas, para di ko makita ni Roldan yung boy set. Mister? Oh. Dili ka makato. Nagadali-dali ka gid. Wala mo ito kong CR. Timing kay bago lang ako natapos. Buligan ko ikaw? Doon na budlayan ka. Dili Sakit lang. ba lang imo dyan? Wala ra okay ra ko. Mister. Buligan ko kadali. Sige. Agubayon ko ikaw. Ayaw lang. Ako ra. Salamat ha, sa imong concern. Mister. Sige, biyaan ko na ikaw kay mato na ko. Madali lang. Bisan ginbayaan ka niya ako. Miss Lara! Nakita ko sila nga nag-abot sa CR. Kung mao nagpakita na gidayog gusto ang akong higala sa babae nga may tanan na lang ako. Pero sige lang, andam kong magpaubos kung ugaling siya ang pilion ni Lara. Lara. Na-enjoy ba mo? Hala, oy. Na-enjoy mo? Na-enjoy mo? Mayroon. Siyempre, no? Roll done. Oh, Roll done. ano ang gitoy? Ikaw ba? Pwede tawagan ko sa pangan nga madunay. Wala nang agito ikon. Kaya ba ka ba nga nakapasakit ka una-una? Kung mo, magpurmal ka. Karon sa ko na sayop, ha? Kay pirmi mo lang ako ginalaw-lang mo eh. Bugnoon ti karon. Ka. Wa ka pa makasaya nga lips to lips. Kung wala na ako nagkapugong. Roll done. Ang usa ka tawo na tarong og panghuna-huna. Oh. Dili maginingon ana. Anong buot mo silingon? Unsaon man pagkagusto sa babae nimo kung ikaw ingon ana, ha? Ano lagi na panghambal mo ngayon ang abading ka? Che!
Dira, kanagani. Hoy! Set. Madali lang! Bading! Litsi! Tol, Oh, kagay nakapagali diri naghulat. tol. Nahimos ko na akong mga gamit kag maunan lang ako pauli sa imo. Sige, tol. Mataksi lang ako. Sige, sige. Sige. Kay hulaton ka pa si Mr. Palam. Sige. Sir, kuyog kaguli. Sige. Love you, sir. Bye na. Bye. Bye. Ilainan ni mo, sir. Uy, di ka kayo ma-reply. Uy. I love you too. Ay, pachar. Ang kalaat. Ay, si Kuya Olo, lain mo. Kayla. Kuya, Uy, Laila Dilimo. magkuyog ka, kuya. Sure mo di ha? Sawa mo diya, ha? Dali lang. O, ari lang ka sa kaysa kung sa kanan, Sara. Sara. Psst. Uy, ari lang sa kaysa kung sa kanan. Anong damang Bye. pusak, Kway? Minamang ko sa kiyon nun. Bye. Ikaw ba? Sige, uy. Dali lang mo, mangulit ito, uy. Ang huli na mo, oy. Ay, kung tumbi, uy. Huli na mo. Ay, magbuta-buta diha. Tumban mo. Bye. Hi. Hoy, Laura, dali na. Manguli na ta. Dali na. Mr. Madali lang. O, unsa naman sa Dan, roll. May atagla ko sa inyo. Sa ako? Bibi. Hindi. Aw. Kay Lara. Miss Lara gali. Sorry. Unsa man na siya? Ay. Chocolate ni ha. Chocolate. Dito, gaya ko na, Miss Lara. Ginawa na kaya ko yung mukhaon, Hindi. anak. Kay Miss Lara na. Oh, salamat ha. Salamat. Madugan na lang kita pa uli. Nami sa doon na. Okay. Dali na mo, oy. Dali na pa kong kahuwat. Kapuyang dinig ko, oy. Sige na ha, bayahan ko na ikaw. Oh, pala. Kita ko na lang. Ano. Ay, siyampaw. Pala. Ata na. Nana ka diyan, ha? Ay, enjoy kay ko sa atong parte gahapon na tong outing ba? Oo, ito kandig eh. Ahay. Labo ko nag-enjoy. Oh, kana si Sarah gabi gahapon nag-enjoy na kay namugod siya nakadate nga laki god. Si Kuya Alan manggod to. Alan Sino ngalan? Si Si Alan. Alan. Katong Alan nga Si gwapo. Alan Chung. Nagasikreto lang gali ka mo ha. Mao yun. Ay, Wala din siya din kamayaan ang lechon manok to Oh, kahapon. kaya na ka to ni Alan Chung wa. chongwa ko. Chongwa. Okay lang to. Oy. Hi. Chongwa. Mura mo na gusto. Saan ka pa naman ang Hi. outing? Gwapo man to. Saan na pa ka outing gali nga? Bagay mi ato, kuya. Baga. Ay, Sige na lang, oy, di man mo buto ay padayon na ba sa ng trabaho ay? Sino ba magtapit dahil mga libakira ba ninyo? Oy. Tayo na mo. Uy, panunod na to. Uy, panarabaho na to. Oh, Kanta ni Ma'am Pasok Taro. kanta ni sa Madonna. pagkaan ay. Sige no. Okay, ikaw na Oy, yung kwan. paliw. Outing. Outing naman? Ni mga kwan. Pag wala kang datos oh. Outing. Wala na ito. Nakita ko. Puti ito nga kwan. Kuya, ano? Kanto. Kaginok sa Sar. bati ka. Sar. Oh. Dihan na, oy, pagtrabaho nag-imo. Puti kang paasa. Saya. Hoy, animal. Ayaw pag nasayang akong paa. Bad bayok ka. Ikaw ba kong? Madonna. Paliw ka nila. Sa atong sugilanon, wala kayo na dungog si Jade. Tungod. Seryoso nga pagkatao si Jade. Og dili na to maingon nga doon na siya record. Ang perminong number 1 sa kahambugiro, mao si Roldan, ngayang barkada. Apan sa gihapon, ang pagkabarkadahay
sa kasing-kasing sa matag usa padayon nga nagpabilin kag labi sa tanan malipayon sila nga duha sa isa kag isa bisan pa sekreto ang ila nabatsyagan. Isa sinakabes nagpalapit si Roldan kay di off man sa tunga time si Jade. Hi, Jade. Di ako magaling sabong, no? Ate, mayo ka pa, no? Kay, pirmi lang may panahon sa imo si Miss Lara. Sa akon, ay, ako na lang gina nagagabukod or nagkalaga sa iya. Paano ang panahon na kay balo ka naman sa katon amo? Super busy na sa trabaho, dili na ingon nga gihatagan taog time. Wala eh. Brad, dili mo na na. Bro Jade, gusto ko si Miss Lara. Buligin mo na ako sa iya. Hindi gid ako magpasugot ngun hindi ko siya maangkot. Mabuang gid ako, Bro Jade. Si Miss Lara na makadesisyon na bro. Ay, ang anong patol ko? Ginbuhat mo naman ang tanan, hambal mo. Pero si Miss Lara amo ang hindi sa imo. Hindi na po pamilit. Insulto man ako sina, bro. Pagwapo sa akon, agon nga lang balibaran sang Lara ngay na. Sinugid pala siya, ho? Bro, Salig lang siya kay naibog ko sa iya. Nakailis ka man. Hindi ba lang adiop mo subong? may katuan lang ako sa probinsya namon. Oo. Sige. Sige, mabilin ko na ikaw. Sige, bro. Dua kadlaw man na akong day off. Oo. Lara. San ko gidi ko maangkot? Lara. Di ko kayang iwan ka pagkat mahal kita. Hoy, Bading. Anong ginasagad mo sa pagkanta dira? Ang pag-ibig ko sa'yo Bading. ay totoo. Ako gid siguro ginapabati-batian mo, no? Kaya sa akon ka nagatulog sa nagakanta ka. Ngunit hindi. Hindi ang puso ko yan. Lyrics yan. Wala ko sa panahon sa mga tao nga alingang mo. Ano to ang hambal mo? Kung kabalo lang ko, tani, wala ka na akong ginapil sa master list. Buang ni Agi ay. Alingang mo. Di na ba si Miss Lara? Ipasa ko na lang ini. Bading. Ano? Din si Miss Lara. Mas Miss Lara gid ang pangitaon mo. Nga man. Siya lang bala ang may guya, nga gwapa. Siya lang bala ang babae. Ako, hindi ko babayihaw. Ang pamangkot ko lang ang sabta. Din si Ma'am Lara. Nagadalakwid ng dida ko sa imo, ha? Sige na lang. Hambugiro. Dira ka na gani. Hambugiro. Amugid, wala gid ka mo magsala. Balik na lang ka mas trabaho nyo. Pabain na ninyo siya. Ayaw pa. Maguba pang adlaw nyo sina. Pag-ina na sila. Paliw ko hatag sini kami Sarah Jane. Okay. Oy, paliw ko permas niyo. Oo. Para ni ka Mr. Lopez, no? Paliw ko sining kuan, kaning ink, uli ni dito. Kay gihulam din ako kang kuan, Tawag Teresa. mo ni Ma'am Chavez, ha? Oy, si Chermalin kali, palihog ko da. Alright. Sige. Hoy, Emerson, palihog ko. Oo. Palihog gani kog ingkod ning papel. Sabi. Salamat. Oy, si kuan di oy. Sa kuan. Hi.
May pa ako mga kauban, ako mga office mate. Enjoy kay sila while nagtrabaho. Oh. Dali mo pala yung Pero ako, gubag gid akong adlaw labi nag makita na ako ang dagway ni Roldan. Guwapo man unta pero hambugiro. Pay. Ay, malaki ito ay squat niya si Kuan. Jordan. Jordan. Roldan. Aw, oy. Roldan. O, kay, bati Ano man man? to siya. Kay hambog man to. Na-crush ka ni Roldan, oy. Wala, oy. Si Kuya Alan, di akong crush. Saba ka di sa Rajin, oy. Oh, kay mo ba ito akong kauban sa outing? Sa outing. Ay, kagit lang ha kay Kuan, nag-chat na ako si Miss Kuan. Uy! Nalimbre si Kuan, oh! Magto din, Uy, oh! Kungkong. Oh! Naay ng regards ni mo. Sino na? Kuan. Diyan diha, ha? Biyakan sa tamuha kay gipatawag ko ni Miss Lara. Si Milagring. Ay. Malagring nga wala kang kaila, oy. Uy, kaila ka ato. Mamang gatong nubo ang short katong outing. Katubang mura siya gwati. Pag-shoot po. Bayong adlaw. Asa dire medyo kisa jo manager? Ay, Wala din ang among manager. Wala din si Miss Lara. Wala. Sige sige, bye. Salamat. Kisa di ay ka kanang Ay, sir. sir. Oh, Sir. oh. Isa di mo ngalon. Oh. Anong katulak man kanako? Si ako din si Kuana. Elmo Pantalyon. Uy, almo? Elmo. Hello. Elmo Pantalyon. Elmo pantalon. Ata di kinahanglan mo, sir. Unsa di ang among imong tuyo kang mamlahan Unahan to ko'y kuhaon nga papilis pero wa magkasya. Wala. Sige, biyaan sa to mo. Naa diri ang iya halang sekretaryo. Murag guwapo, murag lang pag yan naong upuan, murag mama. Tsaka na kay. Dahil balik mo sa trabaho, uy. Ay, dali ka. Tapos ito talaga. Gabay pa tani nga ari diri si Tol Roldan. Tol. Ano na to po sa mo, Tol? Ay, tol. Oh. Salamat kay nakabisita ka, dre. Ano, nakakadto ka na sa ospital? Nakapacheck up ka na? Nakainom ka na sa bulong mo? Manog galakat pa lang ako kay pila na gid ni kasi manang buning kidabatsyag ko. Tol, mapapod ako na sa imo, ha. Ay daw sige, kalaig sige, sa sige. ako ng pamatsyag. Dali ka. Updan ko ikaw sa ospital. Salamat kito. Gidala sa ospital ni Jade si Roldan. Sa laing bahin, nahibawan nga pulmonya ang sakit sini. Pero maagapan pa ini tungod kulang lang sa pahuway kag bulong ang iya nga nabatsyagan nga sakit, mga higala. Sa laing bahin, next day gikan sa trabaho mihapit dito si Jade aron bisitahan ang higala. Og dito milala pagid kini og naigihan niyo sa ulitawo. Tol, Tol. salamat. Ano ba lang dala mo ngayon, na? Pagkaon ini. Magkaon ka ni Tol. Wala ko sang gana, tol. Tol, bisan ka may magkaon ka. Tol, magpamati ka. Ano ina? Magpangabay ako sa imo nga. Gusto ko nga magduaw diri si Miss Lara. Pasensya gid Tol. Wala ako sa may kaisog nga magpalapit sa iya kag Anong agyoon. but mo silingon nga balibaran mo ako bisan sa kahimtangan ko ngayon. Tol, pangayo sa kusang iban. Kay mahatag na kon sa imo nga imo pangayoon pero ang magpangabay nga pakadtuon siya diri hindi ko na mahimo Tol. Litsi! Tol, Tuwidi ka abyan. Sige, hindi ko hindi. Andaman mo lang kung mag-asyo ako nga buang ka. may ginambal ka bala? Wala. Abi na lang pagkaon mo ngayon. Salamat. Pagkatapos mo kaon, imnon mo yung bulong mo ha.
Di mo na kailangan yung balay na sakot. Magkaibalon ako. Salamat, Diwat. Gumahin mo bala. Baya ilangan ako dari. Good morning, good morning. Good morning. Good morning, good morning. Miss Madonna. Oh, Dugay ha, kung hindi ka na busy. Unsa May man gusto ka? ko nga ihambal sa imo, ha? What is that? Basta lang, dugay-dugay lang. Isulti na, kay nagdali ko. Dugay-dugay na lang gani, kay busy ka pa. Related na sa trabaho? Hindi. Mo isulti na. Kay karong udto dili na ako makapasalig. Promise. Galatdan kagid nga klase sa lagi. Sure. Sige na lang gani. Dali, dali. Diyan kita. Dali. Abi mo, Sabi ko. ang kaupod ko sa trabaho. O kung kaupod na to diri. May dako gid nga gusto kay Miss Lara. Apang nagahipos lang ini. Silipan niya sa akon. Daw mabuang ko na sa katahom ni Miss Lara. Daw ubahan na niya ni ginapantasyahan niya permi si Miss Lara. Siguro daw hindi gid maayo nga padugayon ng buang ni diri. Si Mr. G din na. Di ba barkada ka mo? Pero nga nahimo mo ini sa barkada mo. Ano? Abi mo bala, naluoy ako sa imo. Kay kung sa Tagalog pa daw agaw pansin ka. Hindi ako agaw pansin, no? Roldan. So giri lang ang iro aron madaghan. Sige na oy. Biyaan ti ka. Mabuang pa kung magkuyog ta. Ang Jin ginang siguro ha. Ambisyoso. Sugiring buli mo. Kago. Tay, Oh, unsa man ning nakita nako sa lamesa nga papilis? anak. Para sa unsa ni? Ha? Ginpadala lang ina dire. Tay, apon nga nung Oh, kanong papahawaon man ko. ambot anak. Tay, nawa lang ko duha ka semana tungod ka nag-leave ko. Pero, anong ingon ini? Hindi man ako makapati sina anak. Pero amoy nang ara dira nga nabutang sa lamisa. Kaya anong buhato naton si... So, naman lang ang akong trabaho. Papahawaon ko. Tay, Sige lang. Mahulat kita sang madason nga matabo, anak. di ko ni madawat nga maingon ani. Uwa man ta ako nagpabaya sa akong pagserbisyo. Upod nga nung ingon ini man. Ano man? Wa ka ba masayop sa imong gibuhat? Nga imong gitaktak si Jade? Wala man. Wa ka maluoy niya nga. Tungod lang ana istoryaha, iman siyang gikuha og trabaho. Nagugma man ka kaniya. Naluoy ko, Madonna. Tungod lang sa istorya ni Roldan nga gipakalat diri sa atong kuan, ingon ana na imong gibuhat. Niliingon ana nga akong tumong aron mabuwag silang duha. Kahibaw naman ka sa kinaiya ning usa. Miss Madonna kuno ako. Pero ingon pa ni Roldan, ingon niya, Miss Madonna, si Jade mauna kuno nahigugman nimo. Pero may kakuno gipantasyahan.
Pero di ko oy. Buotan ra ni Jade, Abi nimo, believe kay ko sa kinaiya ni Jade. Kay bisan pa nga, may paghambugero yang amigo. Pero wag gid kaniya ingon nga naguna-una siya nimo. Bisan pagduol gani sa imong office, dili na buhaton kay gusto niya nga irespeto ka. Mo lagi. Adto siya aron makahibaw sadto siya kung sa inong nagpapahawa nimo siya ba. Ako adtuon sa daling panahon. Kakapoy ining way trabaho. Pero sige lang. Maluoy ra gihapon ang Ginoo nako. Tay. Jade, anak, may bisita ka diri. Oh, Guaan na diri palihog. sige tay. Lahan ko galingon mo. Kadiyot lang tay ha. Oo. Magilis lang ko. Pahulata lang palihog. Pabuton ka ni diri anak. Kinsa ka ni. Ang akong samin. Angayan ako sa akong itsura. Gwapo man dahil ko, bisag itong ko nga pagkatao. Nak, Ah, mahuya kita sa imo bisita. okay tayo. Wala na palihog. Magwa na ako. Kinsay akong bisita. Hi, Ara, bila. Jade. Good Good morning. Arang pabahaw ninyo or snacks ninyo, mabiling ko anay ka mo ha. Salamat, Miss Noy. Lara or Ma'am. Sige tay. Ayaw lang kong tawag, Ma'am. Sige. Ma'am, dira anay ka. Nakasuroy man. Aram lang tika pahibaon sa insakto nga kamatuoran nga nung nahawa ka sa office. Sa ato ang trabaho. Ang tinuod, ma'am. Kay bawo ko kung unsa hinungdan nga nung gitakta ko nung sa trabaho. Unsa man ang imong nahibaw-an? Wa may natago na ako tungod. Gipadalhan magkugsuwat ni Madonna. Nga mao ko niya ang gibuhat ni Roldan dito. Salamat sa mao. Na nakahibaw na ka kung unsay rason. Ingon ani magod ang tanan. Di atong nasakit siya. Mihangyo siya na ako kung pwede. Hangyo unti ka nga duaon siya sa ospital. Ha? Tungod gusto niya nga naa ka sa oras nga mukhaon na siya. Kaya gusto niya nga maayo siya nga ikaw niya yung inspirasyon inig-ayo niya. Naigugma magod siya ni mugod. Crush magod ka niya. Ha? Pero wako ni sugot tungod gusto man gud niya ako ang muhangyo nimo nga paadtoon ka sa ospital. Happy ikaw mo yun. Ako, umsugot pa ko. May gisulti ka? Wa. Dili manggod. Wa manggod ko'y gusto niya. Sa insakto lang, Jed. Maong, mayra ka ng imong gibuhat nga. Wa ko ni mo adto Anong paghangyo nga mo adto sa iya. Pero sige lang. Sige lang. Okay raman na nga. Nahawa ko dito. Sige lang. Makita lang gihapon ko yung trabaho pa rin sa Ginoo. Mao na ang akong hangyo pagayo sa Ginoo. Natabangan lang ko niya. Yes. Di ka pasagdan sa Ginoo. Mas nindot pa na ang trabaho ang imong makitaan. Tode. Sige naman lang tagtabi. Wa naman nato ni kana ang snack nga gihatag ni tatay. Dali. Tuod no. Okay ra ba ka ning pinobre nga pagkaon? Pasensya kaayo ha. Wala gid ni ang madalit ni namo. Mga pobre na ba yata?
Banana curacao niyang naandam ni tatay. O Kalamira na. with lemon juice. Uy, Fresco nga limonsito. imo na gud nagira ang banana cura. Kalami ana. Diyaw. Tagaan ka. Salamat. Salamat kayo. Salamat kayo. Gihatag nini mong hikayo na magkakuyog minilara. Salamat kayo, Lord. Guwapa kayo siya. Di ko gusto nga mahuman pa ning adlaw. Jed, okay ra ka? Okay lang ko. Ikaw, Okay ra man. kadiyat lang ha. Naayaso ka lang imong ngabil. Akong trapuhan na ng tisyo ha. Salamat. Naghapo ba niya? Unta. Excuse me, anak. Tapos na kami dala. Himuson ko ang kinanaanin nyo ngayon, ha? Ikaw din wala tayo. Sige, amo na ako. Amo na ato. Lara, Miss Lara. Salamat, Noy. Ah. Kabutan ba sa imong amahan, no? Salamat sa imong pagbisita din niya. Lai. Amoy sa payan. Okay raman. Pasalamat naman hinuon ka. Unta, dili na ni mahuman kaning adlaw nga nagkuyog ta. Wala Unta, din, no? naapay sunod. Nao pa na, oy. Agad pagsulti ni Ana. Unta, managsama yung gibati. Oh, Jade. Love ya, di ka kaayo, ha? Tay. Oh, anak. Oh. Malipayon ako. Oo, matuod. Nakahibalo ako. Hindi na ang ginapabinsar mo tay. Kagid ba lang? Ano? Malipayon lang ako tungod nabaton ako sa trabaho. Diin ka nang-apply, anak. Sa isang kumpanya nga adto sa Iloilo. Nag-apply ako kag sa dason nga semana ako malargatay. Oo. Kompleto na mga papilis nga dalunon ko. Amoy na ang matuod tay. Ote. Kag ano pa ginaplano mo? May baon na sa pag-abot sa gustong panahon tay. Sige. Nagasuporta gid ako sa imo, anak. Salamat tayo ko amo sina. Kabalo ako nga mabuot ka kag papisan nga klase sang anak. Puno sa kalipay, sa kasing-kasing, sa matag usa, Lara og Jade nga magkuyog sila sa matag higayon nga maabot ang dalaga gikan sa iyang trabaho. Tungod adto manggid kini mulaw sa balay nila ni Jade. Samtang magsudong sila sa kahayag sa adlaw o kumbaga sunset. Malipayon ang duha samtang magtabi. Isa ka bes nahibaw-an sa dalaga nga malargahay di ay kini. Tungod adto na ma-assign sa Iloilo. Tungod didto kini i-assign sa kompanya nga nidawat ini sa trabaho. Og pinakanindot pagyud kay manager siya sa maong kompanya. Sa atong pagbalik, sundan nato sila ni Jade og Lara. Mao ka na tinuod lahi. Nadawat ko og pila na lang ka adlaw gikan karon. Mulargan ako. Congrats, nanaday kay trabaho. Yeah, good luck. Pero maura lagi, layo ka kay kanako. Sige lang, God. Total, o mabisita ka.
Kung mingawan ka na ako, naman diya nga akong litrato sa bungbong. Pwede man na nimong tanahon. Diba? May namduman mo ang mga happy moment. Kundi magkuyog tanduha. Hinoon. Pero lahi jud og ikauban ko ikaw sa personal. Sige lang. Ayaw lang yung kabala ka, good. Kay, maabot ra ang panahon nga mubalik ko din Kay usara bitaw na katuig ang kontrata, dili bitaw na nga 5 or na po. Matiguang po ko dito ay. Dugayo god, do ginagana 1 year. Kanada pang 5 na po. Pero lain di ay ako ba? Ansa banday ka na? Abi mo gikan pag high school nato. Wagid ko kabantay nimo nga naa kay uyab. Siguro karon na kay uyab, no? Wala pa man. Wala pa di ay. Bisag usa wala pa gyud. Wala. Anang dagwaya nga perting gwapaha wala gyud. Nasad ka na. Gwapa gyud. Gapag way lain. Siguro kung itugot lang sa panahon no nga bayloon ang atong dagway. Mas malipay ko nga magbaylo tag dagway kay gwapa gud ka. Sige ay. Dili, namang gugoy crush. Pero lain side kaayo nga. Crush naman. Siguro si Crush tatay mupalit na po nag-ice cream ba? Kaya namin nagtigog nga ice cream god. Ice cream. Hapit di anay. Wala gid ko magsala. Nanawag gid si tatay. Kani gid si tatay. Pabakla ko doon sa ice cream. Mura gid nagay pagkabata si tatay. Basi nakadungog to sa imo. Wow, oy. Dali. Isoroy ti ka dito sa Aring ice cream ninyo ako. Magpabugnawanay ka mo kay ikaw. Mainit sang kahaponanon Ikaw good tay. Nagago pa gid ka. Mabilin ko anay ka mo ha. Kay mga api ako ya. Lain man tiya. Kape maya ha. Dali. Ato ang ice cream. Ako lang ning dalo ng ice cream dali. Tana. Gunit sa akong kamot, sa akong braso kay adto tas luyo. Sige. Naamang ko dito ang nindot kayong talan-ahon, labi na gid kong patunod na ang adlaw. Tay, Anak, karon na gid ang tiyon nga malarga ako, tay. ay, hidlawon gid ako sa imo anak. Tay, hindi ka magkabalaka ha. Hindi ka magkalipat sa pagpangamuyo kag paghalo anak ha. Yes, padre. Ikaw bala, padre. Ang mahidlawan gid akon sa imo inang kabuutan mo. Padre ka gid. Ikaw gitarso ka gid nga bata ka. Ay, lingaw mo lang gid ako no. Pahaksa ko sa imo anak. Anak, palangga ko gid ikaw. Maghalo ka gid ko ato nakadito ha. Tay, May ni ka panuktok. Abri dito. ikaw na lang siguro, tay. Sige. Kay ginahanda ko pa ning akong mga gamit to. Dali lang. Sila yan na nagpanuktok. Anak! Simbab Lara. Ay, dali. Mayong adlaw. Pungko ni Ramam. Sige ha. Pahalata lang daw sa makadali, tay. Si GT ay noy. Ay, ma'am. Nasubuan ako bangod. Amoy nining adlaw nga malakat siya. Sige ha. Maghambalanay lang ani ka mo. Daw sa matulog ako luha. Ara na siya, ma'am. Hi. Diri lang ka mo ha. Ay. Karon na ganyang imong paglarga. Karong gabi na mga alas 10. Amping kanunay dito ha. Pwede mo hangyo? Unsa man ka na, Jade? Lar, pwede nga sa katapusan higayon sa atong manag-uban kay karon namang gabi igid ko mularga. Dili ko gusto nga balonon ako sa akong pagbiyahe. Ang akong gitaguan sulod din sa akong dughan. Unsa man na? Di na lang gid ko magpaliko-liko pa. Lara, ang tinuod, mahal ti ka. Sa una pa. Jade.
ug manghinaot ko nga nga di ko nimo balibaran. Love po, di ka kaayo, Jade. Tinuod ka. O, tinuod ka na. Basig nagdamgo lang ko. Wala. Ngunit tinuod. Aron di ko makaingon nga nagdamgo ko. Akong kasi anak kong kaugalingon. Agay. Hindi na, anak. Hindi na. Matuod ang nabaktian mo tungod isa ko nga saksi sina. Nakakadiay diha tay. Congratulations sa inyo nga do. Naminaw ka di ay. Yay! Kung mao. Lar, Nalipay kita. salamat. Salamat sa Jade. Wa ko magunahon nga. Tiduod gid ay nga naigugma ka. Ay gugma pud ay kanako. I love you, Lar. I love you too, Jade. Mananing adlaw nga malarga ko. Og manghinaot ko nga makahuwat ka nako ha. Yes, Jade. Asa naman to ang akong butang amahan? Ipalitan na po siguro ko atong budbud. Oh, diara. Anak. Tay, Malakat ka na gid. Hindi ka na gid magpapugo. tay. Miss Lara. ang akong gwapong amahan. Dali tay. Upod kita nga magduloong sinisaya dahi. Ara na gali ang salakyan, no? Dali na ka mo. Anak ko. Hadong Tay. kagid. Gusto ko dili ka maghibi. Hindi na maghibi tay. Ubayan ka sa Labi na Diyos, gid ka. anak. Hindi ka magkabala ka. Mabalik ako. Ang bensay mong pagbiyahe, Jade. Lars, hindi na maghibi. Ayaw na paghilak. Ang Dili ko hinaot gusto di nga. ka makakita dito glain. Dili ko gusto nga magbalon ko. Kasubo ha, gusto ko malipayon mo kay mularga ko. Dili tungod. Hilakan. Malipayon man ko. Balbalon ko na siya kung Ingon niya, magpangita trabaho sa ang imong nan. adtuon. Ikaw gid balapay mo. Tata, dali na kamo. Madulungahan kamo sa akon. Mag-ano ka na isang imo mga pulong dailara. Ano ang imo itugon sa iya nga mga malahalon nga mga butang. Ang hinaot ko, dili kay tumakita og lain. Di na maghilak, ayaw na paghilak. Niya nga akong panyo. Pahirin na imong luha. Saman, ako pa'y mapahid sa imong luha. Pwede ra. Hindi ako mapahid. Hindi, ayaw na paghilak. Dali na. Sakay na ka sa taxi nga to, sakyan ka doon sa airport. Dali na. Tay, saman tay, ako na sa mapahid sa imong luha. Ikaw wala mo. Dali na. Bro Roldan. Bro Roldan. Hi bro. Kamusta ang trabaho naton? Way lamay ko sa Bisaya pa, bro. Saman? Way lamay ko sa Bisaya pa. Way lami. Kabalo ka na sang But why? rason kun nga. Reason. What's a reasons why hard to get? Ate, Ara Denta. niya sa babaw ang laksi na iya. Ano mong plano ta karon? Malaka ta? Bro, paminaw. Wala pa di mo. Tuhana ka. ano ina? Aha. Dahil lang. Oh. Tuod
Tuod man mga higala nakalakaw gyud sa Iloilo si Jade. Puno sa emosyon ang adlaw diadtong si Jade o Lara sa oras sa iyang paglakaw. Samtang sa laing bahin balik sa ilahan ni Roldan daw naibtan inisang tunok tungod siya na lang isa sa ila kompanya. Siya na lang ang isa nga solo nagtinguha nga maangkon ang gugma ni Lara. Nga kung pinsaron si Jade amo ang nakapanag-iya tungod ginsabat naman sa dalaga si Jade antes ini maglakat sa Iloilo. Sa piyak nga bahin wala sa may mahimo si Roldan tungod ara man dayon ang agi nga si Madonna nga amo ang nagaguba sang iya nga modo pag-abot sa tion nga mangin seryoso ini kang Lara. Sa aton pagbalik sundan ta si Roldan upod ni Madonna nga agi nga sekretary nila. Ay, ambot. Guba gid nga ako adlaw basta ari ka dire nga agi ka. Dagwan. Unsa man imong dagway? Sarah Jean. Ay, Mura mang gikalakatan og Sarah Jane. umang. dali na ng dire be. Kalat ka tanong ko mang Sarah Jean. Ay. Pero Sarah Jane, di mo mangihi. Hoy. Break tayo ng pwede ko bala ikaw pangihi. maestro Sarah Jane. Unsa man imong tuyo? Ikaw na lang ako ni-date be. Ay. Eh, Kuwa gyud ni mo ayo. Di Ano? ko mag-edit nimo. Oy, kulokoy. hindi ko hindi ah. Sige. Mga presko. Sar, hi Sar. Hi Kuya I Alon. love you. Trusted ni siya. Gindot gud nimo akong buntag. Sar. Instead nga na Shy. bad trip na ko Kami na, atong. Hoy, unsa man? Hindi tayo na dito. Ato tayo na dito. Wato di ka dito ha. Oh. Sige, sag ditong kulokoy nga si Kuan. Roll Balik dyan. kamo sa inyong trabaho, please. Balik na paliho. Sino ko koy? Ako? Oh, wala way dili. Balik naman sa inyong trabaho. Sige, Madonna, kasabi na ang kulokoy. Bye. Snapero. Grabe no? Isa natin yung perta sa office. Basta kung mag-CR ka mo dito. Sige na. Ha, hi. Wala Ato. na Madonna, gisara na ni kulokoy. Patugid. Nagainit ang iya adlaw. Ora si Ara ako. Ano mag-init man tong yung adlaw? Mura na siya Mura man gidabukan. to siya Kuan. Mura na siya gisilaban. Ay, do. Mura man to siya gika naglabok. Ay, Ako sorry. ay nang hasi na. Hoy! Sorry ah. Tarong ko no kulokoy. Dili ko ngod. Sige. Patod nga ma-surprise gi si tatay sa pag-abot ko. Manoktok. Gubaon naman niya man balay. Uy, Sino balay na? Madali lang ha. Buksan kong perta. We hold on your delivery, Mr. Monsales. Sino pala? Sino ba? Ay, ay, Mayong Anak. buntog. ikaw ini. Kumusta, Mr. Monsales? Surpresa man ako sa imo pag-abot anak. kamusta? Anak ko Tay. pa. Oo, ang gwapo ko nga tatay. Oo. Kumusta ka na? Ginahidlaw gid ako sa imo anak. Wala mo gid ako ginpahibalo, no? Ikaw bala mo. Kay bala ko nga kapoy ka dali. Magpahuway ka ni kag handaan ko ikaw sa makaon mo. Anak ko. Nalipay gid ako nga ari ka na.
Malipay gid si Ma'am Lara sini. Naaka siya din hitay. Manuktok siguro kita eh. Sige. Ikaw lang abi mauna tay, kaya gusto ko masurpresa siya eh. At dali na. Tagbalay. May tawod na. Kinsa ka ni? Murag ikulbaan man ko. Tagbalay. Kadali lang. Ablihan ko. Oh. Noy! Ma'am Lara. Noy siya no. Ariha, turo ka kung Ay. sinong kaupod ko ngayon. Jit! Kamusta? Okay ra. Ah, Surprise lang yung pag-uli. kumusta ka na? Okay lang. Gimingaw ka ko nimo. Ako, sab. Hindi minasab ko nimo. Ay, ayaw mo na sa gawas, oy! Ano mo din, he? Kawang gan? Apo, pasundan mo bisita, ikaw ba? Ay, kamu, ha? Oo, dahil no. Tuod. Oy! Sorry. Siyano? Siyano? Tara, manood Amigo mo ta, kong Jit. siyano. Nalipat Ay. agad ako sa pangalan niya, Ma'am Lara. Dexter! Ay, Good Dexter gani. Ikaw, Jit, may Ay, sino ka hindi dito, ko mag- no? Ay, sisibiya Hindi ka! ko Biya magpaligid. ka din aton mga apo. May- Ang aton apo. May kapi ka na. Ay, kape. Dali to sa kusina kay mga pikinan. Sige, dali na. Ayaw balanoy nagamod diri ha. Sood gid sila nga duha ni tatay kag ang imong lolo, no? Bitaw, no? Kumusta ka naman? Okay ra. Ikaw, kumusta man ka dito? Kasi yung pagtrabaho Nia. na makita niyo lain. Wow, eh. Ikaw ra gid ang akong gigugma. Usawa ko nang itaglain. Oy. Sure ka? Sure. Promise. Pantay lagi, magpinuang. Kasi untawid ka ron. Ablihi pa nga akong dughan. Uy! Diba makita ni mga akong kasing-kasing nga ang gipaninggit. Kublihan, Jun. Moingon ang akong kasing-kasing nga. Lara. Lara. Hala, no. Bugol-bugol, no. Kumusta naman dahi ka? Niya. Pagaksa ko sa akong pinangga, eh. Ang akong pag-uli, dili tungod aron mo bakasyon, kundi dili. Gusto na ko nga magpakasal na ta aron sa ingon. Titulado na ka og dili na maagaw sa lain. Oras nga mobalik ko dito aron humano ang akong kontrata. Sure ka, Jed? Sure. Ano naman ang Sure. Mora ba na akong ipaabot ng higayon? Kung mao, dili ka mo balibad? Dili. Eh, mo na akong gusto. Big Dexter. De, nakabati ka naman. Ay, sos! Oy, ang kape ko doon nauna. Wala ba? No, Ano? Oh, ate. Ano, kasal na ina? Bendisyon. Lolo, oy. Patunan gid yung mga anak. Ay, sos. Bangin bulahan. Bangin bulahan. Aper, may good Dexter. Ape! Mas sila pa noon ng kuhan kayo, aligrid kayo, no? Murag dili man ko pulaan nga magsigig ako sa nimo. Ako, sir. Mapakasal na ta ha? Aron sa ingon makabuo dayon taon ako mabalik sa Iloilo. Ikaw, girl. Excited na gid ko. Kasi untawid ka ron. I love you. I love you too, Jed. Dagana po ko ning akong napalit. Oy. Kuna, kanang nag-inom sa unahan. Akong padulan. Murag si kadiyot sa una ko modool dito. Akong klarohon. Akong klarohon kung kinsa nang nag-inom sa unahan. Inom pa.
Oy, Tol! Long time no see. Ba? Sen... Tol! Jen? Tol! Oh, Ikaw ni? kumusta? Ha? Oh, Dugay panahon sad nga wa ko makakita nimo. Kung labing wa ta nag-abot, ha? Kumusta ang akong amigo? okay lang, Tol. Tol. Yun na. Problema? Wala. Nagainom lang ako tungod. Ginakalipay ko ang ako nabatian. Ay, mapakasal na gid gali ka mo ni Lara. Mayo pa siguro. Kuyugan ti kasi mong pag-inom. Mayo pa. Silbi selebrasyon nga nag-abot kitang duha. Dala. Chikadang! Sana daw. Eh, Tando ay, Bridhorse. Idilangan kami pagsamukat, Choy. Chikadang! Oy, unsa man ang inyong order? Ay, gaya pa kami sang red wine palihog. Red! Red wine na sab. Kadaghan na ba sa inyong nainom? Pero sige Lang. lang kay ganahan na sa Celebration. Celebration Karon ni. nga mahalin po dog. Kuwampog kog Kaya na, income chikadang. nga dako. Kay mangita kami sa lugar nga makambala na yaman kami. Kamu mga tol. Yun na, mura magnaibag ko ngayon kainom din siya. Bayaan ko na kamu ha. Wapohon ra ba? Ngayon ka nila mo, Mig. Wapohon ra ba ning iyang kahi? Tol. Bayad ninyo. Muragdag ha naman kag nainom. Sige lang. Sige lang, tol. Ato na ning hunungan. Hindi ka magproblema. Dali ka. Mambalaan na kita sa lugar nga kita lang ito ha. Ato kidala siya sa iyang amigong hambog. Tol. Tol. Asa na? Ayaw naghilak. Mabog ka na, tol? Tol. Pigado si mo mag-inom. Abi mo, tol. Di pagit kumaka move on. Tol. Abi mo kun nalipay ko. Tol. Hindi na pagkuna-unain na. Ang importante nga Abi mo kun nalipay ko sa nabalitaan ko nga inisubong lang. Wala, tol. Tol. Wala ko nalipay. Unta na nato nag-inom ngayon eh. Hindi ko. Ano ka? Talawan? Tol, hubog ka na. Dali na. Idulong ko na ikaw sa inyo. Mutol, ang bagay sa butilya ngayon eh. Bukon. Tol, ano ka pala? Ha? Mayo na lang kinakalikaw ako sang ginhaboy mo ang botilya sa atubang ko. Kahibalo ka pala kung sino ang bukon ko pagkatapos ang butilya ngayon eh. Oh. Dali ka, Tri. Tol, ano ka pala? Sobra ka na kita. Ginagaw mo git si Lara sa akon. Ano ka Ano pala? ka klase sa ngabyan? Tol, buwi ako. Ang bagay sa gwapo mo nga nawungay na. Hari pagiday. Nalipong siya. Dugoon ang yanawong. Amoy ng bagay sa pareho mo. Bayaan ko na si Dre. Choy! Choy! Oy! Ay! Choy! Ay, daw tang balita, Choy.
Ito balita. Ano na? Si Jin. Ano Nakita na? dito sa isa ka eskena nga duguon na ang dagway. Ano? Gindala na sa ospital, Joy. Diin nga ospital. Updinin niyo ako. Ano natabo sa ako, anak? Wala ko kabalo ko sa ding ospital, Joy. Basta kay Updin na lang ako, dali. Oh, Diyos ko. Ayaw lang pagpakalit-kalit eh, ha, Day? Day. Asa din na do, Joy? Choy naman hinoon. Ay, saba ka na. Naratol lang ka diha. Lolo. Tuwa sa ospital si Jade. Nga naman. Kasi nitabo. Wako may bawa, Day. Wa ka nagbinuang. Lolo? Naalag sa ospital si Jade. Kino ka. Gida sa ospital. Kay, Kasi nitabo niya. hindi ko lata kina eh. Unsay kulata. Oh, Ako kasabot. gikastigo na eh. Kinsa may daotang tao nga nagulata niya. Ay, dali. Taon. Aron makaibaw ka. Adto lang ta sa ospital. Dali. Tada. Day Lara. Sa nitabo. Ambot. Tulo ka nga ako, anak. Diyos ko, magkululuoy sa itsura niya. Jen, sa nitabo sa imo. Wala pa siya sang pangalibutan, Day. Hulato natin nga mapawan siya. Ay, nara ng doktor. Doktor. Sa nitabo sa... Doktor. Mister, Di, kasubo na ko nga dili na gud namo mabalik ang unang hitsura ni Jade. Napiktuhan jud ang iyang naong. doktor. Do, bisag kung sa imong pangayoon, bisag pila. Akong ihatag, Magkaluluoy ko nga. maluwas lang ang akong pinalangga. Magkaluluoy ko Ko nga, pa anak. sorry gid ma'am. Di na gud pwede. Tugod napiktaran jud ang iyang Sino man ang wala sa kaluoy nga nagbuhat sini sa iya? Sino? Anak ko. Jen, Naupuhan na siya. Anak, Jade. Tay. Ari ka. Tay. Ari ka man ni Daylara. Anong natabo ha? Jen, Um, sa nitabo nimo. Lara. Kinsa daotang tao nga nagkulatan nimo. Wa ko may bago. Sa'yo ay may baw. Pero, hindi na mahimo, anak. Wala ka sang kontra diri. Wala ko may bago tayo. Kasi nakulatan. Hindi ka magbutik sa amon, ha? Sugili kami. Sugili kami, anak. Tay. Sige na. Sugili kami sang matuod. Sige na, Sige, Jen, may please. kahimuan si Sulti, imig. Lara. Sa nagbuhat ni ini nimo. Ayun na pag-isak. Sugili lang kami. Okay ra ko. Say okay nga imong naong. Diyos ko. Kulata pag-ayo. Di Nagumba ka ni ka na. mahimo. Kinahanglan. Masitutan ang nagbuhat ni ini nimo. Oo, matuod, anak. Tay. Nagumba ka na mo naong. Utawara ako. Sino, anak? Wala ako makipalot, Tay. Wala Jen, ako. please. Sulti sa tinuod. Mr. Mrs. Papahuwayon lang ani ninyo ang pasyente. Kinahalan niya ang pahuway. Tugod kapoy pang iyang lawas. Sige, Dok. Buhata ang tanan. Aron ang maluwas. Ang akong hinigugma. Oo, doktor. Ay, unsa man.
ipadayon pa ni mga pagpakasal ni Jade. Bisan pa man siya naitabo diya, anak. Ay, Oo, anak, matuod. pag umagko, daw apo, sa madet. Oo, Nalito ako pare. Dahil Lo, Lara, no siya no. Bisan unsa pa man ang mahitabo sa iya. Oh. Sa iyang dagway. Isamot pa gani ang akong gugmangan ho kaniya. Kay mas nagkinahanglan siya kanako sa iyang kahimtang karon. wow. dahil Mo na nabiliban ako ni Buday, apo. Oo. Og ba naman na makagawas si Jade sa ospital. Pero wa paganda kahibaw kung kinsa ang nagbuhat sa ingon. Mao lagi. wala sa makatudlo. Sino ba lang makatudlo, sin? Kumpadre. Pero di ko kumuhunong lo. Samtang di masilotang na nagbuhat niya. Atong balikan ang nangagi. Naabot si Jade gikan sa Iloilo nga kung diin usa siya ka manager sa kompanya dito. Ug malipayon ang dalaga nga si Lara tungod may propose naman og kasal ang ulitaw. Sa laing bahin nag-abot sila ni Jade og Roldan apan lahi ang gibalos sa ilang pag-abtanay instead nga kalipay giguba ni Roldan ang dagway sa amigo ni ini. Apan sa gihapon mapaubsanon si Roldan or Jade tungod sa gibuhat sa amigo nga si Roldan. Wala pa gyud nakahibalo ang ginikanan or ang amahan ni Jade kung kinsa ang may binuhatan ni ini. Samtang usa ka adlaw ni ana Sir, mayo ka daw, sir. Usa ko ka tambay dito sa Oo. imnanan nga kung diin dito gatake og kulata si Mr. Jade. Kung na mo may nahibalaan ka. Doon na gyud, sir. Doon na gyud. Si sino? Kwarta sa. Sige. Ari. Para lang may balaadamon kung sino may kahimuan sini sa ako. Sir. Isaan ba yan ninyo na ako, sir? Haga. Hindi. Kung- Oo, Kung nakahibalo. maibawaan ka rin, di mo kung kinsa. Nakahibalo na ako. Sir, Hindi ka magkabalaka kay hindi ka mapahamak sini. Sino ang may kahimuan sini, Noy? darang litrato, sir, oh. Nakuhaan mo in isang litrato? Diyos ko. Hindi. Ang magkaluwi ko nga, anak. Salamat sa inyong litrato, ha. Salamat sa inyong litrato, Noy. Makasalig ka. Hindi ka mahibalaan nga ikaw nagpanugit sini. Paminaw mong tanan, kay ni Adri ang amahan ni Mr. Jade. Kung nakaila pa mo niya, siguro kauban man ninyo. Paminaw mong tanan. Oo, maminaw mi. Kamu ba? Uy, paminaw kuya Alon. Paminaw. Mr. Choy. Ano ba lang tuyo mo? Pagkamusta na si Jade? Ako na biyan. Ang wala sa kuya. Wala sa kuya. May ipakita lang ako. Diin bala si Inday si Ma'am Lara. Wala siya diri. Kaingon pa niya na ospital ko no iyang bana. Pamanhunon di ay. Isa sa katrabaho ninyo dire. Hmm? Tanawa na lang ninyo ini. May ipakita ko sa inyo kung paano ginkastigo. Kalain na karon. Paano ginkastigo ang akon makaluluwi nga na. O sige ho, watan tag makadiyot kay atong airplay tugod nakuhaan gud sa video. Excuse anay. Malakat ako ha. Oh, Ma- ayaw mapauna ko. nakaw oy. Guard, Nag-line up. Guard, guard, pugnin niyo siya, guard. ginin mo sa utuan. Lakaw karon kay kastiguhon ka Wala ni ka Malaka. siga. Ano
Ano na? Maganain ng tiyan ko. Ay, mulok! Ay, mulok! Aha, marisi na niya. Marisi na niya. Oh, no, na-play na ang video. Ara, tanawan niyo. Meg, hindi. Ano? Hindi na po bata sa Ha? akin. Ano ka? Jid, nangayagi ko lato, ha? Hala, Hala, Diyos ko. nainagod ni Roldan. Roldan? Hala, no? Hala, no? Ikaw ni? Ikaw na, Roldan. Hala, ka-starring ko din mo. Oh, napaw mo. Hindi ba ito din Ang imong itom nga sa ninaw, nagkadugo. Oh? Ang sa hindi nga naano sa video, ha? Hala, no? Kahilas good ni mo, ha? Ang maayon Buang di ko lang ngayon na. Ang Buang siya! maayon mo, prisohon ka na. Mawag yun. Padapok na ka sa pulis. So, na siya. Mayong adlaw. Good ni mo. Ako si Attorney Dibongwe. Uy, attorney. Layo yung pinito. Attorney, ang nanat ni mo, ipapulis. Tauban na nako ang mga pulis. So, Ay, salwa mo, ha? ipadakop nato si Mr. Roldan. Hindi ba ito din Masasin ninyo si Roldan. Pinin niyo ko. Wisasi mo, ha? Dali. Wisasi mo. Hindi magulak. Wow, parisi na niya. Uy, madonna, malipayon Magabayad ka mo. karon. Magbayad ka muna siya, no? Bayad ko no. Sinong siya, no, pang Saman. magbayad. Ako na. Kaya ganyang na ay binuhatuan. Ato na sila. Taluod. Hay, salamat. Choy, Salamat. ang amon mga pasubo, Choy, sa gindangata si mo anak. Naluwi man kami kay Roldan nga amon ni tak-tak, pero sige lang, Choy. Madula man gihapon siya, pero dapat lang bayaran niya ang iya kasalanan, Choy. Sa tugod, Kuya Alon. Sapat siya. Sapat siya ng klase ng tao. Sapat good see you, ha? Malipayon ng bagong kasal. Oh, Malipayon, congratulations! Congrats to Leon! Pagibulahan. Bulahan. Congratulations. Dayda. Congratulations. Salamat. Salamat ninyo. Salamat. Salamat. Oh, sila may pagkaon din ako. Sila karon ako ka na jud. Sakto, Jude. Dili na gyud mahitabo nga magkabuwag ta. Tungod ako na jud ang imong gugma o ang imong kasing-kasing. Yes. Ug syempre wala na makaangkon nimo kundi ako lang. Oo. Pero Pero, okay ka lang ba lang ha? Okay ka lang ba nga? Ingon ani na akong gagway. oo, oy. Nisamot na ganit nga nga mahal. Isag ingon na yung dagway kay mas labi yung nagkinahanglan ka na ako. Sorry kayo nga. Wa ko'y nahimo sa mga time nga. Nga ingon ato na ito po. Naibino. Ayaw sabihin mo palihog. Ha! Lumpia lang ako. Sige lang, good. Total, tuwa naman si Roldan. Sorry kayo. Niabot naman ang panahon nga. Magbayad na siya siya mo. Padayon na sa pagkaon. Ibuhat na ni mo. Nay. I love you. I love you too. Di ko masugot na magkabuwag pa ta. Nabaw na ko, Jade. Promise. Promise. Kamatayon na ang makabuwag na itong tuwa. Yes. Bubisita ka, mister, sa imong amigo? Igsoon, amigo? Huh? Oh, sige. Mr. Roldan Montes. Nakabisita. Sino na? Kumusta? Ma, ngangari ka diri.
kalamugo na nimo. Matapos ang pagbinuang mo sa akon. Yari karon, napriso ako. Brad, Nalipay ka na bala? tol, wala ko nagbinuan nimo. Abi nimo. Kung una-unaon ikaw ang naisala na ako. Pero Ano nga ako? wala ko sa may gibuhat nga daotan nimo, tol. Ang nakaapan lang, ako ang gigugma ni Lara og dili ikaw. Unta madawat nimo ang kamatuoran, tol. Dulugin na. Dulugin na. Kag mahimo bala, bayain ako diri. Hindi ko ikaw kinahanglan. Magpalayo ka diri. Dira ka na. Tol. Bisan pa man nga ingon anak ka. Apan ang akong pagpangga nimo bilang akong higala. Magpabilin ni ining akong dugan hangtod sa hangtod. Mibalik na siya sa sod. Mister, wala siya nagkakatubang sa imo sa madugay. Pwede ka naman siguro makalakat. Si Jade, bisan pa man sa tanan nga nahitabo niya sa gibuhat sa iyang higala nga si Roldan, padayon gihapon ang pagpangga sa higala bisan pa man sa mga kasakit nga gibuhat ni ini. Sa laing bahin, milarga na pagbalik si Jade sa Iloilo aron ipadayon ang nahabilin nga adlaw o binuwan sa iyang kontrata. Samtang malipayon kini nga nakadawat sa sulat nga nagpahibaw nga buntis na si Lara. Malipayon kini og dubli pa ang iyang paningkamot alang sa anak nga nagpaabot ni ini. Ma'am, para ni nako ang SWAT. Salamat kayo ha. Si Sarah Jean na man diri sa among office. Wa ko maghuna-huna nga gikan dito sa kumpanya nga gitrabahoan ni Lara. Nabali na po di siya din. Pagulpol mang kalihajid. Sir. Ang coffee mo, oh. Gilipat ko diri. Ah, salamat ding ha, ding. Oo. Hayaan ko na ka mo. Hi. Kasi nga na to niyo ah. Nanding. Folding. Oh, folding. Dili na. Hi. Ikaw mapapalipat pero. Hi. Anong bot na lang sa inyo? Ay. Oy. Mura magagbong niya. Malipayon kay ko kay abi man ako di ta magabot diri sir. Mag-abot ang gihapon ta oy. Tiri Dex hi. Salamat. Okay ra ko. Sir, ang poding ko niya. Oh. Poding ko. Oy, folding ken. Hi. Hindi ah. Tara na ka mo. Bago lang ako nabasa ang sulat nga gihatag ni gipadala din ako ni Lara og nagpaybaw nga buntis de siya sa mong Uy, unang anak. congrats. Nana day mo umaabot ninyong gihaguan. Yun na ikaw di ay. Ay, wala pa man ni malibat na ako. Wa di mo naghago ni Alan di ay. Mhm. Ikaw ba? Si Alan kuan man to. Ilagaon. Ilagaon. Ikaw ha. Sige ha, biyaan sa tika kay. Ato sa kong pisto. Malipayon kay kung buntis na si Lara. Sige na magkatawa-tawan si Polding ay. Wala ano. Kapag daw kay Sarah. Dati sabot din eh. Kinala karong gabi, makapuga na ta. Kinahalan gid na. Uy, ano ba lang ginampalan nyo ngayon ah? Aw. Pawa din, pawa. Hindi. Ikaw ha. Ano ka? Bago ka palang gani dire. Daw ka importante sana. Sabat-sabat ka na. Paintrahan ninyo ako paliw. Hmm. Seryoso bala ko. Pila mo kwarta? May kwarta ka na? May ari dire. Pila? Hindi ka mo magkabalaka. 50 mil? Sobra pa. 100? Anong ginambalan ninyo ngayon? Nagkamalaki kami sa magpagpuga. Oo, doon! Mapuga to! Puga eh. Pugati. Wala pa ni pasampulos nga tuwan ta dire. Para sa ako, no? Wala man sa pulos nga magpugat. Oy, kamo maghihapon, madakpan man ta. Paupda ninyo ako. Dun.
Opdan ini sa inyo puga. Kinahanglan. Ako di lang kuya magupod sa kupagpuga. Dari niya pagpoga. Kay araw ni nagkamot. Oy, maupod ka sa puga? Kutaw lang isa oh. Oo. Maupod ka pagpuga? Oh, sabat bala? Tulala na siya. Wala man nagsabat ang gagagag. Tulala na. Tulala na siya. Adik ka na. Adik ka na. Oh, da. Bayan na siya. Sige. Uy, Hambalan ta Dali niyo ako ha. Hambalan ta nga pagpuga ha. Oh, sige. Amo siniho, pamati bala. Kapag ko ninyo poga. Sige ah. Adik kayo mo. Ano ganing pangalan mo? Ano pangalan mo? Gloria? Natoy. Natoy. O sinto yun, Natoy. Natoy. Amo siniho. Karon sa gabi, Kanya. matulog ng gwardya, no? Pagtulog sang gwardya, Bokbok ang ulo. Mas patay na ito eh. sakto gina! Sakto gina! Sakto gina! Sabat zero. Very good! Oh, ano na yun? Umaabot ako sa pagpoga. Alam ko ba ba na? Ito yung part parang ako na makamali ko sa sambo. Bakit? Ato leader si Senator! Dili! Di ka mag-leader. Kaya masig masakpan ko. Ato leader si Roldan! Roldan ano? Leader! Hindi nga itong leader. Si Preso. Rodan. Si Rodan. Rodan. Soldan! Sige, Okay. Pagpamati ka mo, amo siniyo. Okay. Amo sini. Ikaw bro Roldan, ikaw ang dako sang lawas sa aton. Oh, sipat Ki- na sipat. Kita mo ng dingding sa aton CR. Oh. Sa likod sina isa ka balay. Balay nga dako. Op. Kung gubuon mo ang bintana dira, posible nga makaagi kita. Kag dito maagi sa atop sang among nga building. Madali lang. Kinahanglan kung buhaton kinahanglan wala naging sang rimalaso. Kinahanglan hindi kita nila Hindi mamatay. ka magkabala ka. Kumahi, Ka, walang marimalasyo. Retaso na dito. kumahimo patulugon nato ang gwardya. Kay kahasol na kayo kun Pabubatod. mabulabog na to sila. Sige, sige. Sige. Dali na ka, Pagkamaran ninyo. mahanda na kita. Hoy! Kaya! Ano lang? Ali. Ano na yung pagkaon oh? Abe, nagutom na kami. Siya mana siya. Wala man nag-ice cream. Pagkaon gani. Ito mga uli. Ito mga uli anhon ka makron. Tipa pinagtapong ulta ka makron. Kuha kita ninyo ng tinitor ngayon sa baso. Magamit nato ina. Apang, ano Amo paggamit ina, sini? amo Gamay ina. lang ni. Amo ina ang iabilita sa kandado. Oh. Ngara dito sa bintana. Tusok yun sa hawak sa guard. Aron mapatay. Basta ka na tira na to eh. Mahamot man ako sa imo. Sige. Magpahuway ka mo sa gusto. Pagod baka pang minsar kita karon sa gabi. Sige. Paglikop good sang dulom ngayon. Oh, toy. Uy! Pus! Hair pa sa kamo. Pinutay ta mo karon. Visit! Hair pa sa bala kamo. Malakat pala ko. Ito mabuang ako sa datoy gini. Karon na nagkakaigo nga gabi. Mamingaw kay syudad din eh. Wala sa mga sirom-sirom nga aton mabatian tungod kay syudad. Pero Oh. madamo ang salakyan nga mabatian ta sa gwa. Oo, magani. Dali ka mo. Nabuksan ko na bintana dito sa CR. Hinay lang ka mo Dagan. Sagahod! Dagan. Hindi ka magahod! Ikaw? Sikas-tipan ko na, plastiran ko na, sungat mo karon. Ay. Wala gani. Sagani! Ano to ya? Ano to? Hindi pag-iguan kaniyang ring. Kay mo kako. Ano na dira? Dali na ka mo! Ano na dira? Hindi na ka mo mag-usik sa panahon! Dali na ka mo! God. Ay, kita na! Sakap! Ano na dira? Lumpat. Lompat! Lampas. Dalagan! Ay, nakabalo sa balita, Lara. Nakabalo ka sa balita ka.
nakapuga si Roldan uban sa mga piniriso nga naa dito. Buisit ni nga, Roldan. Nisamot ko ang akong kalagod sa iya. Nisamot ko ni dako ang iyang tulubagon sa mga pulis. Patod, sigurado gud nga manimaos din eh. Ang saya atong buhaton, Lo. Magamping na ta, magamping. Kaya na, sunod adlaw naman di ay mo abot si Jade. Oo, Lo. Ang Aw. punta nga. Dili sila mag-abot ni Roldan. Kaya sigurado jud ko. Makitaan gani niya si Jade. Dili lang, basi kung dili lang ing atong iyang buhaton pag-usab. Nakapalayo na kita. Oh. Oh. Anong Salamat! Morgan! Salamat! anong mayos nga bata? Nakatayo na tayo! Walay pulis! Siguro ang iban sa inyo Pulis! mag-iya-iya na lang ha. Ang iban himuon ko nga kaupod. Les. Di ka mupod ni mo! Di ka Sige. mupod! Magpauli ka na lang Magtubog kung ang Carolina! kundiin ka naman nga planeta. Kay nakapuga ka naman. Nakatala dito natoy. Sabat si mo. Pag amping lang ta kada tag sa nato nga di mailhan sa mga pulis. Sige natoy. Good luck. Sige, good luck dan. Ako mabay ko sa Midland. Ako ba? Ako ba? Mabay ko. Oh sige. Salamat din sa inyo. Upod ta. Karundan. Ako na ba upod ako karundan? Sala nangawat raman kog manok. Natoy. Sige. Lakad na lang natoy. Ito. Dosoros-soros ka. Patod nga malipay gid sinisi. Laras ang pag-abot ko. Malapit na lang ako sa balay. Anay ka. Wala man sang tawo. Tagbalay. Ayo. Ay, gawe tao ba din? Dog! Kadat lang, dog, ha? Kadat lang. Uy! Kumusta ka, dog? Tiyo, nasi Lara. Kadiyot lang, ha? Kay akong tawgod. Labo ko dito si Lolo Dexter sa sod. Lo! Nadia si Lara. Ay, Lara! Apo! Lo, Gawa siya dire kay nakabisita oy. kinsa man ko no? Hi. Ay, Jade. Naa naman day ka. Bagong mata. Ingon na gid siguro ang buntis. Lagi. Sige lang ko katulog. Kumusta ka man? Ha? Okay Dali na. dire be. Pagaksa ko sa akong asawa. Kumusta ka man? Niya, okay raman. Man. Ang atong anak. Hapit na gid mo gawas. Anak. Happy na, Jade. Niya na si Papa. Dili na gid mo biya pa si Papa nimo anak. Ninyong duha ni Mama. Pero nakapuga man ko no si Roldan. Mo lagi to. Lagi to akong nabaligtaan tong niaging adlaw. Pero sige lang, wala man na tay problema niya kay sigurado man ko nga di na kita niya hilabtan tungod kasal na gud ta. Pero mag-amping ta. Buang class ni si Roldan. Dili ka kumpiyansa. Oy, di na mapasudlo ni mong bana, nautsa ni bayhana oy. O, di na. Naginagsanay naman mo dias gawas. Nalingaw raman yung tabi. Tana na, manunod na tabi. Tay, Nakuha niya. nagkuha gani, wala pa gani kami nakalakat. Lechon yang Ito nagtawag ng tatay. Why hambal ko toy. Aw.
Ingrato. Buang galit. Sintoyo. Ay, Di. Kalakay. Mag-games ko di anay ho. Oh, sino dalirin natin tangkal. Oh? Anda na ako para sa posibleng matabo. Kaning lasa nga aton ginaistaran. Wala kita sa may problema sining lasa nga ngayon eh. Abi mo nga Hilway kita diri. matuod. Roldan pati. Kamo ang mga mot sa pag... Oy. Oy! Sinatoy! Latoy! Natoy-toy! Abi ko na... Abi ko na kun... Abi, Nagkari man mo sa akong longga. Nga naman mo. ngek! Dili ka gali. Amo ni mo long. Dito. Amo ni mo long. Emolong. Amo ni akong longga. Sige. Oy! Tama ba? Natoy, ikaw, nakaibalo kong masaligan ka. Kamo Ano ang mga... nagasulti man kaniya? Kamo ang mga Oy, mot... ang akong mga ero ay ilab kaya. Kamo. Ipang-usig lang mo sila kay waman mo Kamo waman ang- sila kay ilang kinsa mo mga animal mo. Kamo ang mga mot, ha? Ay. Akong motor din yung pagkawatan. Tuwa na gani? Kinsa mo itong drive kaya akong ipapulis. Ipapulis. Ano Ay, po, okay. gana ka, tontog ka na. May gani, kay doble naman niya. Nangawat pag motor, niya po gante. Ate, Karon, mabulig ni sa akon. maminaw sa ta sa kuan ni Roldan side niya. Oh, Kamo ang maminaw mga sa mot, ta, ha? maminaw. Oh. Kamo mga mot kung paano ninyo kuwao ng animal nga. Jid Animal. nga to. Ang sa mga animala. Baboy. Tawo to siya tawo. Tao. Dito animal. Tao Hindi. to. Gusto ko nga patilawon pag isang tuma ng buang nga to tungod. Hindi ko ginmabato nga tubtub subong. Iyahan na sila. Toy, bulig ako ha. Kamo Sa gida, mga kung ikabulig ni mo. kamo gida mga motsat to ha. Kinahanglan dalaon ninyo si Jid sa akong hideout. To. May konto na dahil si Jed. Nauli na nga. Tama sa Iloilo. May dala ko diri nga picture niya. Wala ko gid dula. Ay. Amoy na siya ha. Di nito ni mo mailhan karon si Jed. Kaya ko pa man to ni yung naong. May isa pa ka parte sa iyang itsura nga wala maguba. May alom ito siya nga dako si Agtang. Ano ba? Oh. Kasi ang klaseng alom. Puti ito. Alom-alom. Ang ining lawas niya wala ni mabalik. O wala ni musab. Ang lawas. ang alom. Ang picture. Are. Kompleto na ha. Sige. Kami na bahala, sina. Kami bahala. Ikaw kawawa. Basi ikaw ang makatsamba. Dala na lang sa budiga nga aton hideout. Atong budiga nga abandonado ba? Buisit. Hindi alam ba ako magtuman ko hindi. Kami. Gago. Gago ka. Ikay kontra ato. Kami imong paimongkan. Ato unsa kay mayo ato siyang tabang nga kastigo, no? Ano mo? Ikaw among tabang nga kastigo. Ganay ka. Uy. Kita bala magkaupod ha. Sige. Upod ko sinong mapod sa akon. Ang pabilin lang dre. Sige Sige ah. Dere rami maghuwat rami. Sige. Para. Kadagana ni akong gipamalit. Sigurado. Malipay gud ani si Lara pag abot na gid sa bahay. Si Roldan ka nang naasolahan. Nakita na ko niya. Hindi na ako makalikay. Nana siya. Tol. Nagabot kin man ang banas nga magkita ay pakitaliwat. Anong good mo sila? Wala ka gid nagabatsyag sang kahadlok sa akon. Magupod ka sa akon. Kung matuod nga apyan mo ako, upod ka sa akon. Lakat! Nalipo na siya, uy! Nalipo na, uy! Natoy! Pasaan na, natoy! Ikaw Karga ka sa sa tanan! Dali! Natoy! Kalau isang kagway ni Jed. Dali na, natoy!
Talo, sagdag ko ni Jade. Dududun! Talo, hindi ko matabang. Gabos sagpaon ti karon. Saba kay ka. Natoy! Toy! Alam mo. Oh! Ay! Okay. Ayoko din sa kuliungoy. Animal ka kung ikaw man ang nag-atrasar sa aman. May pangalipungon ko ikaw na atoy. Do. Patay ka lang eh. Oh, patay lipo. Talaga mo! Boss, hari, nakampawa na siya. Diin ako. Kumusta? Abyan ko. Kagamay lang gid matuod sang kalibutan. Kagintugot gid nga mahulog kaliwasakon mga kamo. Karon, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Jed, magpili ka. Ang kahiluwayan mo ukon. Ihatag mo sa akon si Lara. Dili ko sukat na kayo mo. Muagaw si Lara. Mahal ko ang akong asawag anak. Nimal ka. Jed, kailangan mo lang ang silapo sa bratsakon mo. Kastiguan niyo siya sa mayo. Gusto ko nga mayawan sa pagtulog sa Madali. kastigo niyo. Bisak pati ang pagod niyo. Ang akong kagma. Kalara. Nimal. Tulugin na yun ha! Animal na gugmay na, Jed. Animal. Mayo kayo. Wala sang naka-witness kung sino ang nagkuha. Saya. Maya siguro pa batuon ato siya. Oy, lain man nga inyo lang suluhon pagkastigo niya. Mga kurentong. Ano mayo? Na, wala naman isang lamit. Hanoton kay, nalipong mo yan. Sige. Mayo siguro. Basta siya, gamay. Mayo siguro. Hindi na itong inyo bleed. Inyo bleed? Blend kid. Oh, sulatan naton sang rest in peace ang guya. Dumaayo, hindi ko daw. Sinatoy. Wala na sinatoy. Wala na sinatoy, kaya doon naluoy ito siya kay Jibya. Sa pulos siya. Nalito sinatoy. Sige, kamo nang bahala. Kung ano pag yung pag-torture sa putang Jid. Okay. Ano ba na? Kay, sige na ba na mo'y? Siwa ba lang niya? Nawong, sulati sang rest in peace. RIP na lang bala. Good ba dali? Sige bala. Testing bala ba? Oh, testing. Ito. Nagasinaw-sinaw sa katalo mo. Hait ni kayo ba? Ang buhato niya Wala siya. Ha? Buhato niya Yan sa mayo ha. Anong buhato niya? Sakot. Din pa sa ibaan. Sa guya lang pa. Kuha naman na nangos ni. Ay! Butangan ta sang RIP. Gamay Ang lang. pihak. Butangan taman sang Roldan. Hindi ko na pagpagayo na eh. Are. May ati sa mayo. Hindi siya makapalag.
Nalipong naman liwat. Bubo isang tubig. Nalipong naman liwat ng gago. Hindi na matulog. Nalipong. Mangi. Iiyan ako. Ii. Ito nalipong manining gago. Kompadre, wala gid ka sa balita kundi sa si Jig. Nagpangubra lang ato eh. Naghilak naman ka dito iya. Asawa eh. Nakulbaan na gani ako, kumpadre. Abisan ka di ako. Ginakulbaan man Wala eh. man sa may makasugid kundi ang akong anak. Ano na ba lang natabo sa iya? Ginakulbaan kita ko. Hindi ayhan nga may nagdagit sa iya, kumpadre. Sino ang mabuhat sa to? Kumpadre, kay balog ka na gyud nga nakapuga si Roldan. Hindi lang pagsambiti kay padulong na diri si Lara. Apo. Hello? Oh, May balita na ba mo? Party ni Jade. ikaw rin baka tubagan na, kumpadre. Ang mabudlay sini kay wala sa nakahibalo kundi siya. Anong natabo sa iya? Unsa na kayo nitabo sa iya, ha? Ito pila na kagabi nga wala ni uli. Hindi ka magpatama dahil Lara tungod. Nagabusong ka pa. Hindi mangod na mahimo tayo. Diyos ko. Hindi na gid ako mapahagtag sini. Unsa ba ko replano sa kapulisan di ay, kumpadre? Updo nila ako subong nga adlaw. Agud nga pangitao namon kung ang mabudlay kay wala kami makahibalo kundi namon siya pangitao. Sino ba lang makatudlo sa amon? Sino? Diyos ko. Saan na kayo nitabo sa akong bana? Ara na sila. Sir! Pero, mister, dali na. Ano lang ka mo? Ako lang bantay ni Oo. Lara din eh. Mig Dexter. Palihog lang. Diyos ko. Sino ba lang may kinuat sila? Sino makatudlo sa amon? Dali na ka mo, sir. Tiga dyan pasugero ning tao nga imo nadakpan, oy. Tiga dyan, tiga, gahi, tiga. Hindi gid siya mag Tiga siya mo ang Surrender. sus. bisan pilaso ng ilawas. Oh, Animal ka gahi, gid. gyud lawas. Animal ka gid. May pa siguro imo na bitayon. Bitayon nimo nya imong pansimbag. Animal. Kamo. Nay paagi nga kuan. Matugan gid ni siya. Ani ka? Isa pa ka torture. Ang wala ta mabuhat sa iya. Ano lang ha, tulsore? For Are. example, May place ka madala. lies? Mm. Ari oh. Amoy ning aton gamiton sa pag ibot o kon paggabot sa makukuni. No. Sir, nalughot na nato ng kundiin nga bahin sa tun barangay ngini pero diin ba na naton sarang makitag akon anak? Nanang tatay ni Jade nga makaloroy. Akong pasundon nga to sa katong bodega nga ilang dito ay. Aron ila makiton og matultulan. May saka bay Ang makaloroy nga Jade. gin sugatan niya kita. Sir, umadali lang. Ko, mudagan ko. Ato, manulong. Oh, sundan ninyo ng tao nga nagdagan, no? Din Sir, siya padulong. Ikaw nang bala magsunod sa iya, sir. Sige. Patod ko. Nga matultulan mo gid ina siya. Sige. Pagdalito kay Dana nagsunod. Aron iya matudayon. Kay
Masikot pa yun doon nila. Sa tiin pala. Roldan. Sa tiin pala pakatong tao ngayon eh. Masikot pa itong pagkaloloy na din. Magdali ko. Dira siya nagdulog sa may budiga manina. Siya giti na sa kagdugin na pangilala kong tingog ay na. Si JD na. Hanggang ko na nak. Diyos ko. Ang akong cellphone. Tawagan ko mga pulis. Siya giti na. Siya giti na. Tawagan ko na mga pulis. Karon magkabawas na ko ninyo. Inyo kong pilipong. Magkabawas na ko, Roldan. Good luck. Bisan nga gabutan ka na sa mga kuko. Apang matika ka maghapon. Sagnuyon ko na lang ikaw. Mahal ka. Mga pulis, ini. Roldan. Gawas na lang sa ibang kitaguan. Patay ka, Roldan. Di! Gawas na lang na malinod. Malagyo ka mo! Hindi na ka mo magmalagyo. Wala na ka mo sa may papalagyuhan. Balik naman ba sa sisyon nila eh? Ako. Gusto ko. Mahal ka. Mahal ka, Jid. Oh, malapos ko ako sa... Napaw ako. Pananaw. Dali ko mo. Dakpanin siya. Dato sa ospital ang lalaki ngayon eh. Kamakaluluoy. Amo nang bahala sa uban. Dali. Sa inyo mga sakinan. Dali. Jade, anak ko. Oh, ayos sa mister. Dadon siya nato sa ospital. Kinahanglan nga matiman siya dayon. Daghan kayo siya bunog. Diyos ko. Dali na ka mo. Upod ka lang sa akong mister. Upod na lang. Dali na. Manimuron ka sa presuhan nga ini tubtub ka tubtuban, Roldan. Buisit ka. Ginpabudlayan mo kami ah. Bright kagid maghimo sang pagi ah. Pero sa gyapon, nadakpan ka na. Manimuron ka dra. Sir? Sir, hindi na gani ikaw makulong, sir. Dili na. Salamat sa imong pagtabang. Gagawat raman ko manok, sir. Amo malangga ko sala, sir. Animal ka. Ikaw, gali. Amo nang inyo, pangahangoy. Amo nang angay sa inyo nga mapreso ka mo diya sang hantod-santod. Kay mga dautan ka Hindi mo. ko ini mapaton. Hindi ko ini mapaton. Diha na gani ka toy, mabulok na ka sa bilangguan toy. Karon, panumduma ang kalain. Ngay bugin himo, Roldan. Diri ka na gid madunot. Tungod sigurado na magpasaka pagidugang sang kaso. Ang imo ginhimuan sang Sito ko makapati sini. Matuod ka na, Dan. Ang magkaloloy nga Roldan. Magabayad ka, Jade. Magabayad ka! Ikaw ang magabayad kay di na ka diha makagawas. Ako mangawat ko sa manok. Natoy, magbago ka na. Tuman na imo mo. Ako gani, sir. Ge, Hindi na ko mangawat manok. Lakat ka. Mangawat lang ko manok akong ihawon. God bless. Lakat ka sa pagidayat, Tatoy. sige. Presuharin niyo na sa Roldan. Sige. Isara ninyo ang karsel. Le. Hindi. Hindi! Ah!
Wala gid magdaog sanday roldan sa ila kalainan para kang Jade. Samtang sa ospital, grabe ang paghilak ni Ara or Lara sang mga tinion or panahon nga nakita niya ang iyang bana nga perte gyud ka makaluluoy, gilukatan sa kuko og gidugangan pa gyud ang iyang dagway sa pagguba sa mga tampalasan. Diyos ko, Jade, sanay tapos sa imo. Anong naingunanin naman ang imong dagway? Ingunanin ang imong lawas. Masahon na lang. Kung dili siya magkamata within 24 hours, wala na kita sa may mahimo. Tugod madamo na gid nga dugo ang nagwa sa iya, sa iya mga pilas. Kag kung mabuhi man siya, Jade, mata na, Jade. Maluwi ka. Anak ko. Pakigbatuloy ang kamatayon tungod kag para sa imong pamilya. Para sa imong palabuton nga anak. Anak. Di ko masugot ni. Nagbayad na ang sala, anak. Nagbayad na siya. Mabuhi kung wala ka, Jade. Maluwi ka. Mata na, please. Diyos ko, mulig mo ng hakot, anak. Mulig siya. Diyos ko. Ginoo ko. malapit na mag 24 hours. Doktor. Kabay patani nga makabugtaw na si Mr. Jade. Tay, ang saya tong buhaton. Nagdisir. Ay. Kaloy ni Jade. Nagdisir ang hakot, anak. Gagin subong din siya sila. Anong sala niya? Apo, hindi ka magpatawa. Apo, buntis ka. Kinahanglan nga ampingan niyo mga inyong anak. Ha? Lo, dili man siguro kung mo mabasol nga nung naingani man ko. Pero uy lang ko pag-ayo. Ang pasyente! Ay, doktor! Ang pasyente! Do, sanay tabo. Anong natapos sa'yo? Mister, guwa ka mo na ito. O sige, Madali lang. Buligan na lang mo ng pasyente. Lara, dali ka. Dali ka, may sagwa. Anak. Lara, Jade, nagkamata na siya. salamat na nakamata na ka. Jade, ni ako si mong atubangan. Jade, buka na mong mga mata. Ako ni... Anak. May Jade. kusog ka pa ba na? Jade, ayoko biyay, please. Anak ko. Pakigbatuloy ang kamatayo. Pakigbatuloy. Jade, maluhoy ka. Ayaw may biyain ni baby. Ayaw ka bala ka. Malampasan lagi hapon na nimo. Eh, ibaw na ang Ginoo. Nasayad ko nga. Anak. Dili ka kuhaon sa kuha ni Lord.
Jade, Anak, di ako sa imong atubangan. anak ko. Bakay, Ako sa Jade. imong kamot. Maluoy ka. Ipagbayari. Still. Oh, Dok. Excuse ani ha. Injikan lang siya naman sa bang pakalma. Hindi ka mo magkabalaka. Nakasurvive na siya. Buhata ang tanso. Maluwas na siya sini. Maluoy ka, Dok. Ako na piyana. Sa diyan, sir. Di siya pagpanumdum. Hindi Wala to'y ayo. pagpabisar ang palima nga to, anak. Hindi siya pagpabisar. Hindi ano siya ninyo paghambala ha. Patuluganin ninyo siya, mister. Oo, Ikinahanlan na niya ang pahuway. buligi lang siya do. Nang makalampuwas kidya sa lubos. Dahil Lara, pabayaan natin siya nga makapahuwi. Arin ako sa iyang kiliran, ay. Ako mawaton. Diri ka lang. Makamata siya. Mapadayon ako sa pag-ampo dito sa unahan sa gamay nga altar. Diri lang ko. Milabay ang 24 hours. Apan, successful nga nakalampuwas or naluwas pa ang kinabuhi ni Jade. Samtang si Roldan, wala na balita tungod gidala na kini sa munting lupa sa miaging adlaw. Samtang baskog na ug ligo na si Jade og naistorya na gani niini ang amahan og si Lara nga iyang asawa. Anak, Kumusta na kamutay? Jade. Salamat na ka. Ligtas ka. Nakamata magud ko ganina nga naamo sa kong tupad. hinay lang ha. Hindi ka niya magpatama sa paghulag. Para sa pagsabot. Okay na ko. Kuan ka ayo, Jade. Makita lang ako ang gwapa na kong asawa. Salamat kayo, Jade. Lar, pwede, Dahil Lara, pwede mo padool ka gamay na ako. gusto niya nga mahikap ang Doon imo. na magugunin mo. Gusto niya nga mahikap ang imong tiyan, day. Gusto niya mabatsyagan ang pagkipo sa bata sa imong tiyan. Baby, Apo ko, kamusta ka na? luwas na ang imong papa. Ay, Diyos ko, salamat, Diyos ko. Lar, Nakahilak lang ko sa kalipay. salamat ka. Salamat kayo ninyo. Bisan pa man yan. Igod ini ay nahitabo pero napagyapon mo sa kong kiliran. Huwag ko magmahay nga. Nga ikaw ang akong gipili, Lar. Tungod na sayod ko. Namuunong gid ka na ako. Bisan pa man sa tanan. Ayun na, Jade. Oh. Sa kung sa nahitabo. Na ako kanunay kanimo. Na ako sa imong kiliran kanunay. Lara. Nak, di ka magtuman sa pangalisod anay. Magkapalain na sa iyo. Tuman na nga nakalampuwas kasi sini. Masubo ang dangatan mo subo. Bisan pa man. Sa kung sa mga nahitabo sa imong kinabuhi. Andam kumuunaw kanimo. Salamat. Salamat, Lar. Nagapasalamat man ako sa imo, Inday Lara. Mapalaro na nga akong anak. Pagkabulahan sa iya nga nakaangkon siya. Sa imo kag sa imo nga paghigman. Na ikaw ang ginhigugman niya. Salamat kayo.
Ganahan ka ni nga bulak. Ako ning paliton para nimo. Ayun na, asa man si Bibi, ha? Tuwa sa sulod. Tuwa na sa suwad. Nakatuog to ng bata, gikan nga nanorita. Dali, be. Tupad na ako. Dugay mang panahon nga wala ko nakagakwa sa akong asawa. Mahal kayo, tika Lara. O dili ko gusto nga maywa pa ka na ako. I love you too, Jade. O manginawat ko nga. Bisan pa man sa mga nangagi. Wa gihapon ka mausab diri nako. Ay kabala ka. Idili na may tabo bisag kanusa. Nakanunay akong gugma na nimo. Salamat, Lara. Salamat sa Jade. Salamat kayo. Maginawat ko nga. Ngahangtod sa kanturan. Ug isaad na ko nimo nga. Ikaw ug ikaw ra gyud. Ingon man gud ko, Jade. Promise. Anak, Day Lara, Tay, may ipahibalo lang ako sa inyo. ano na tay? Sama ka na, tay. Hindi lang gid madugay. Nakabalita ko sa radyo nga napatay na gali si Roldan Mijares. Unsa? Kung mao, Ang pareho niya nga priso man na nakapatay sa iya tungod, naghimo ini sang dako hanggang mo sa sulod sang munting lupa. diya na gid ko to bang hinuwaman niyang kinabuhi tay. Iampo ko na lang nga magmalinawan siya sa laing kalibutan. Nagbayad gid siya sang lubos sa mga nahimo niya. Jin, anak, Sakto jud ka, tay. Kaya mga tao nga mga makasasala, kinahanglan magbayad sa ilang sala. karon magpadayon ka mo sa pagpangabuhi. Dala ang kalinong kag paghidait. Mga anak, kaupod sang ako na po. Sundan pa gani namon ina sa isa tay. Ay, susubong ka na galing nga bulan mabata. Day Lara. Mayo ka na kahibalo ka man tay. Nga ikaduha na ininamon nga bata, karon ka lang na naghambal nga sa sabudason na nga bulan. Ikaduha naman gani ini. Nalipat ka tungod madugay man nga tinion nga wala kami nakabisita diri mo. Nalipat ka nga bunti si Lara. Oo, matuod. Ay, Diyos Ano? ko. Nakita mo na ang imo apo dito sa sulod? Ay, nalingaw ato sa hampang sang akong tumbak-tumbak ang naging dako. Oo pala. Lolo! Ako. Ko, Lolo! Ay, din man bala si Parinixter nga ano daw. Ay, Ay, nagluto ko ni sang kwan, manok nga Bisaya. kumano ka gid sa akong favorito, pre. Ay, Anak, mga anak. Apo, Tay, magasugod naman kita sang bag-o nga kabuhi. Kag wala na gid sang magatublag sa inyo nga pagpuyo ang mga bilang tuta. mag-asawa. Pamoy ni ang katalagan sa inyo paghigugma, mga Picture na, Lolo! oh, kala nyo, mura magmacho. Ay! Picture. Sige. Apo, dali apo. Dali. Kiss, lolo, kiss. sino nagapadulong nga ako? Si Maduna ba ina? Hoy! Yoy! Hala, oy. Laduhan na dahil inyong anak hapit, day. Ala, daw, congrats ninyong duha, day. Salamat, Maduna. Tay. Ayaw kabala ka kahimuon ka namong ninang sa among anak. Sa ikaduha namong anak.
Sakto Hala na, no, dako na di ang bata. Unsa pangalan niya? Ang iyang papa na nagkuanog ngalan. Siya si Ira. Hala, kanito siya pangalan. Hala, oy. Nagduha-duhay salte. Ngano kang Ira man? Layo kayo. Pero sige lang, gwapa man sad liwat sa inahan. Hala, oy. Namatay? Ako kahit doon ka sa kong makaanak. Daw. Namatay naman si Roldan. Hala, oy, di na ito natunaon-naon. Agod nga man manamit pag ilang inyo nga pag-istoryahan ay makaulan na kita. Ay, mayo pa. Hala, dali. Sarah Jane! Uy, ari ka mo Uy, na ako din. Dali na ka mo, pe. Uyog minimadun na walang ko ninyo tagdua. Congratulations. Congratulations. Hey, Sarah Jane, si Lolo Dexter, ho? Nagapasiplat sa imo. Kalo, uy. Tupwa. Magabaan man tani mo, uy. Bati kay kag kuan, hunahuna. Gutom na ini, pre. Mangaon na kita dali. Gutom. Happy anniversary. Happy anniversary. Salamat kayo. Sabi ganin ako di na ta makaabot sa imo nani. Una-una mga na bisan na mo pa mga pagsubok. Nagod na ang Ginoo nga mugiya nato nga malangpasan nato ang tanan. I love you, Lara. I love you too, Jane. Salamat kayo sa tanan. Karon, andam na ko nga. Kuhaon sa Ginoo tungod. Gihatag naman yan ako ang buta na akong asawa. Og napagid mi duha ka anak. Lain lagi ka. Joke ra ganito. Ay, pagsabtaan na. Pag-uwat rata. Mag-uwat rata og tanong sa takuhaon ni Lord. Ita magdali-dali nga to kay wala to dituutan nga kuan kalunday. Salamat. Salamat sa tanan, Lara. Salamat sa Jane. Og promise, ikaw kag ikaw lang. Ingon man sab ko, Jane. Og mga kahigalaan, diri na sab nato siraduhan ang tabil sa atong sugilanon. Kadaugan sa gugma. Ini nga sugilanon gihungod paghimo para sa aton kalingawan sa kahapong nagdaan with DGA and DJ Jerel kag sa iban pa nga makaupod sini. Kag karon sa mga artista nga naghatag kinabuhi sining aton sugilanon sa papel ni Jade Ariel Mar Escaro, sa papel ni Roldan Jerel Aurelio, kag sa ato naman babaye sa drama sa papel ni Lara Sarah Jane kag iban pang babaye Marilo Rapis. Madamo salamat sa inyong pagpamati kag mayong gabi sa aton tanan. Kagari ang mga DJ sa sining sugilanon. Hi guys. Bawa. Bawa. Natapos gid. At least nahuman. Rong Kitaros. Singan? Rong Kitaros. Rong kita. Hello. Good evening, Rong no? kita. Good evening. Good Good eve- evening sa duha ka oras nga drama. Yes. No, wow. Good First evening. timer nga duha gid ka oras sa drama karon, no. Murag dugay-dugay no. Dugay-dugay. So, ay gidugay man ko. Busog? Busog kay kudo. Wala pa gid na hilis ang bananakyo. Wala No. pa oy, wala pa nahilis. Gikan sa kahapong nagdaan with DGA, DJ Jerel, DJ John Mar ug sa bantang mga members. Yes. Bago Yes. nagdaw man atong Pagkuran drama, mo ng drama na sad. kadaugan sa gugma, no. With DGA, DGM and DJJ, ano? Hala no. No, mayong Yawa. gabi sa sa atong story, Okay. no? Atong kuhaon ang base ni Kuya Jerel sa istorya kay syempre siya man nagda sa papel ni Roldan. Done.
Ani yang kuan ng bida mo to ani mo mauna. Dili. Dili, ikaw mangguni nga. Depende ra maguna kung kisay na una ra maguni. No, so Sige. atong kuhaon si DJ Jerel, no? Sa iyahang comment. Oh, ati ako nang gid nga mga kuan no, mga dugang dira or habi masugdan ako diha sa pag sa akong asa na comment ako sa di mo siguro comment no. Sa imong ikasulti ana. Kasulti na ako muna. Di naga kuan gid ko, naga dayaw ko, naga daig gid ko sa gugma ni Lara kay Jade no. Kay bisan pa man sa kung ano man ang maabtan sang binuhat o kung sang tinugang nga ginahigugma sa gihapon nakahanda siya sa pag atipan o atiman abi or pag alaga sini sa iya kag higugmaon siya tubtob sa katubtuban. Ahan. Amoy na ang putli kag tampad nga pagigug mga talaygon gid no. Abi sa imo DJA ano sa kay Roldan naman anong ang mahambal mo sa iya sa papel niya sa sining istorya? Siguro no sa kang Roldan, di sa kumutingog. Ari sa atong babae. Nya. Oh, Ay. Ate Marilo. Siguro no, ari sa kumutingog sa kaning atong bida nga lalaki no. Nindot siya no, ligon ka siya. Iya gud gi pakig sa ni Bisaya aning iya gud di kuanan baka nang kumbaga sa mo gipakigbisugan kumbaga sa waray unsa ra di sa Bisaya ba di ko kagyan. Di ba iya jud giunungan ang iyahang gugma kang kuan kang Lara no. Wakanga. Matuod man. No kay bisan sa loyo sa panghitabo sa iyaha bisag unsa nang iyahang nawong or dagway ang iyahang kalawasan Susa. iya pa magyapon na lang pasa ng mga ingon ana nga panghitabo tungod og alang sa iyang gugma kang Lara. So ang Ginoo no di gyud basta kabalo lang Ginoo sa basta kabalo lang Ginoo. Oh. Oo, sakto basta Kabalo gid. tungod kay kabalo ang Ginoo kung unsay sakto di gud na niya pasagdan ang iyahang kuan. Aha. Ang singalan ani oy man nakalimot na gud. Sige lang. Oo. Di gud na siya magpasagad sa sa tao nga kahibaw siya nga way sala or andam siya baga nang muunong sa iyang gigugma. So ambot mauna na siya. Siguro mugi lang gino. Pero do ka kuan man gid abi ang isa ka realidad abi mas masiling naton. May mga mabugat gid nga mga pagtilaw nga ginatugot ang Ginoo para diha man takson or sukdo ng Yes. paggugma sa kada isa. Iya niya sokdon kung asa kutob ang gugma sa usag-usa no. Kag pagtuo man sa iya. O diha sokdon ang kung asa kutob ang pagtuo sa usa ka tawo adto kaniya. Hindi lang sa mga tawo nga may kahadlok sa iya kundi bisan pa sa mga tawo nga pareho sang kinaiya ni Kuan Roldan amo na. Oo. Si Roldan Satanas. Roldan Bantiling. Pantiling karon. O ikaw Mr. A unsa may mga ka? Sulte? De? Atong paminaon makadiot? Sama sa usa ka kahoy, Saingon? gikan sa pagtubo, Siyempre. hangtod nga maabot ang panahon nga kini malaya na, magabot ang gamot Pasumbingay ha. o kung matumba na kini, dili na mahimong mubarog pa. Yes. Ang mapulsla na lang nimo anang kahoy, isugnod na lang. Mauna ang papel ni Kuya Roldan. Roldan. Wow. Yeah. Grabe na. Puha, pasumbingay ka to. Ang Pasumbingay ka to. ang iyang Sumbingay gid. ang iyang Halimbawa. papel silbi Kuan gid siya no. mas gibarugan din niya ang iyang pride no. Ang kataas sa iyang huna-huna nga naagid siya. Murag paminaw niya siya gyud lang tanan ang sakto bisag ang tinuod makita gyud nga naa siya sayop. Bangod sa iya pride, dito nagsugod nga nagngit-ngit o nagdulom na gid ang iya panghuna-una nga wala na siya makahuna-una kung ano ang maayo,
ang iyan lang gid itong una ko anong makapayo para lang gid sa iya bisan pa nga Ang ikalain. iyang kaugalingon ang Oo, iyang kanang- na una. Bisan ikalaglag sang iba muna. Bisan pa nga, Mm. kung para sa iya, siya na gid ang very good. Nga naman, Na. siya man ang naghimo og kalainan. Oo. Pero bisan pa man, gipasaylo siya sa Wala, di yan ako. himuan sa sala Mm. tungod sa katampad gani sa gitawag nga gugma bilang abyan. Mao na nga ang title niya itong sugilanon, kadaugan sa gugma. Gugma gid. Kay syempre gugma gyud ang nagpaibabaw. Nagpato nga. Oo. Amo ko tani nang dapat nga gid pahari sa idugan pero siya ay Nagpaibabaw, Pero nagpato siya ako. mas gipalabi niya ang paghari nga instead nga gugma nakasakon ang niya. Kasuko. Kasakon. kasakon noon sana siya sa Bisaya ang kahakog. Oh, Gal ba? Or garbo. maga garbo. Taas ang iyang garbo. Okay na siya. Mao na, no? So, at least bisan pa man wala niya mabatyagan niya ginpalangga siya siya abyan pero sa gihapon ang abyan nagpabilin nga abyan Tuod, no? bisan pa man sa mga kasakitan bisan pa man sa mga kahalitan no Iya natuga. ngaya nahiaguman Oo. bisan pa sa mga dimalas ginbuhat sini sa kinabuhi sa buutan niyang abyan Gani. or amigo Oo. nahimo pa sini nga magsiling nga sige lang bahay pa kung tani magmalipayon siya sa iya na padulungan Hamakon na no. no kay kung basihan nato ikaw higala gimuan kag sala sa imong usa ka higala magdumot ka man bisag ikaw siguro mobalos gid ka ba Kasiling na kita nga. kay isa na lang gid mabuhat pa ni Oo. pero wala ni gamay wala gid kay nadungog nga nasuko no Ilang. so no arita sa greetings So, maura to, no? Mga Sigla. maura to higala. Sa daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa gihapon mga ang magamay ko lang gid nga makakuan dira nga gugma gihapon ang ipangibabaw mga Oo, ay. listeners. Kay Ay, wala kung na gid wala sang mas gugma. gamahanan pa sa gugma. Bati man good. kag labi sa tanan dili kay gugma lang Oo. kundi ara man ang Ginoo sa aton Arang kasi Ginoo sa ato Kay ang nagpatungan. tuburan man na sa pagigugma ang Ginoo. Yes. Kinahanglan ang gugma no, sa triangle. triangle Oh, triangle kay Dili. imong Asa asawa o niya na si Lord. Aw. Oy, di ka mo nang gugma kon ha. Naisawa ka na number 2, di ka mo na di ka mo na sa mo na kay hindi na gugma. sa greetings mag-una ta sa babae ladies first Sige. Ako ginagreet niya si Kuya Sumoy. Ate Sal. Si King Boy. Nya, Ate Sita. Si Inday Kadang. Uy, dang. Siguro, dugay na kay ka nagpaabot naman o kay. Pero nagig ka oras sa mga drama. Oo. Kapit yun daw duha yun Dugay ka oras, Kapin no? siguro? Kapin. Sorry, Day Kadang. Nagluto na naman si Inday Kadang ron. Kuan. Anong lamig ka ng sudan. Ako bala, kuan, si Kimberlay. Si Love Nodes. Ya, si... Kinsa pa man ni, oy. Si Bia o si Jan. Si Kuya Jason. Si Jessica. Si... Ako pinalangga nga bana. Si Ramnoj. Hello langga. Bisag wala ka diri naka-attend at least naagihapon ka diri kanunay. Oh, sige. So, inyo na oy. Inyo na. Miguel, ikaw, dudong Ikaw na. Ni Jay? Jid. mayo mayong hapon diha kang Gabi na, Jolidante mayong gabi diha kang Jolidante Ako din si Tia. Estilito Cabigas Si Otel. oo si Ni Remage. sa tanan lang sa mga diri sa Pikas sa mga taga Oo. LNM land massage Tia. tiyo manong manang Manong. sa tanan-tanan Tia. nga tig Paminawan. suportahan among sa kahapong drama. nagdaan no Mm. with DGA Di ba pwedeng kaninang nagdaan? Dili. Kahapon. kapon mo tayo. Atong ihatag ang last kang DJ Jerel. Sige sige Miguel man aton mga
kahigalaan dira no, kag mga kaotora na to, kay sunan. Abo, grabe ka. Kabugtuan. Oo. Waray pa gyud. Waray pa. Hala, do. Kawaray-waray, wag ka na, do. Mga kaabiyan. Maupay ang gabi. Maupay nga gabi. Oh. Si Kuan Ano himsura? Kuya miss you, si Kuya Larry, Tijima, ate pasensya lang gid ni mga panahon gid nga siguro kung itugot nga Bo, gani ka Kuwan lang. panisit sa ato na. oy. Sige lang. Amos tamon na. No. Kasi next time, no. Bitaw. Na. Ati si Kuan si Kimberly mangali. Mhm. Si Si Lisil di ay, si Lisil. Uy, sila sila balis oh. Nana kay diri copy. Hinday, Lisel. Gita niya yung memore? Oo. Sige. Diyan sa bati da. Kuman. Si Ayib, gusto na ka diha Ayib. Si Ayib. Di bali na niya si Bia. Gibali din. Ayib. Ayib. Si Kuya Imor. Kuya Oh, Imor. Kuya Romy. Kuya Oo. Romy. Mayong Si gabi. Kuan. Si Nick Cube. Si Jolie Dantig na great commander. No? Si Mama Katigli ha, nag-great command. Bisad layo to siya Diyan sa na, Tacloban. Si Tia Ilods kay nang inabuhi ko. No, so diri naman mga kaigalaan, mga supporters sa kahapong nagdaan, no. May Pasensya pahanakatag kami kay- sa Kalingawan ng tutulunan sa inyo. Pero sige lang ponpon, basi makalugar. Himuan na mog live ang among mga record, himuan na mog live sa Facebook para makadawog pod mo, no. Bitaw. Pero mo na lagi. Bilin pa ta gamay nga mga binalaybay, kumbaga. Mhm. Ikaw kumbaga. si sa imo eh. Sige Sugdi na. sa imo lang kami. Ina kay murag kuan na ni, tas-tas nang ato ang Tas na atong utang ani. Oo. Sino? Sige na DJ, bye-bye na diha. Si Dili man ako takos nga ang kuno ng imong gugma. Apan magapabilin sa akong paminsaron ug sa akong kasing-kasing nga ikaw amo ang pinaka number 1. Apang dili sa sini nga paagi nga mahimo ko ilugon ang para sa ako kag makadaot sa uban kay kini bulawanon man og dili na gyud mahimong bawion pa ni bisan kinsa kay kini iyahaman ug dili ka mahimo nga ikaw mao imuagaw niini tungod ang bulawan kasing-kasing mamahimong iyahara tungod siya man ang nanag-iya niini. Wala no. Hugot kayo. Mura magnay pinaguhugutan do. So, ikaw Kuya Jeril, Hindi ihatag ko ba kay Wala Marilo? ko ana. Wala man ko na dong kay mura. Mura lablang ko man akong tugali. Naimukti man ako. Kuan na huna ka. mao na ito no, diri sa namo siraduhan ang programang kahapong nagdaan ug manghinaot mi nga nakahatag pod mi og gamayng leksyon, pagtulunan Kalingawan gid. sa among bagong drama nga ang title Kadaugan sa Gugma, no, with DGA, DGM and DJ Jerel, no. Og daghan kayong salamat sa ngalan sa mga members sa kahapong nagdaan. Kininausab si DGA upod ni DGM. og DJ Gerald. daghang salamat ug Salamat. mayong gabi. Mayong gabi. Good evening. God bless us all.